Mayong hapon mga kaigsunan, binagyan sa itong source of this divine wisdom, the supreme owner of the kingdom of peace, supreme divine Master Pope G. Yabo, o sa mga pamilya. Kaya na Sarah, na Jocelyn, kaya na Gal, na Ila, kaya na Situra, na John. O sa tanang mga kaubanan cardinals, bishops, mga brothers and sisters sa Kingdom of Priests, nabilas nagsoon dito sa Maryland, USA, kay Cardinal Ambrosio Rizali. Ngayon, dapit sa kaguntago diyan ng mga kardinal. Kay Bishop Arturo Maba sa Simbaran Tiki. Sa New Zealand, kay Jumuel Rodriguez, ang gabi lahat. O sa Quezon kay Jennifer Cassis, may dapit sa Punun, kasi sa Mercansay, sa Rodriguez family sa Leyte, o sa tanan na maabot nga ito na live kami sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, Tibok, Kalibutan, o sa mag-share nini, o sa makita nini, mayong hapon kanatong tanan. Minintak na marisunan akong ipadayon ng akong topic nga sa niyaging adlaw Domingo sa hapon sa niyagi pagyon kaya wala po kaway na sa niyagi good kaya doon ay importanteng uhat apan dili ito kalimtan nga mas importante kining paghatag ng mensahe sa ating mga kaigsuunan nga nabinagin ka ngita sa kamaturan. Tungod kay way lain nga gisulat sa bulang kasulatan nga makahatag kanato sa kaluwasan mao kining kamatuoran. O gawas nga na, uban pa na wala na gyud. Kaya ang Biblia kasultiman nga ang kamatuoran maghahatag sa kagawasan. Kung kanang kagawasan, mao man kana ang kaluwasan. Kaya ang tao dili sa kalibutan nagabaton man og mga pagtulunan. Tungod kay kasagaran sa mga tao nagabaton man sa pagtulunan, buot pasabot niya na gusto sa maayong balita sa gingharian nga mao ang kaluwasan. Mao kana ang hinungdan ng igsunan nga nahimbugso ang daghang mga pundok, daghang mga pagtulunan gikan sa Kristyanismo hangtod sa Islam, hangtod sa mga ubang sekta, ubang congregations, Judaism, Buddhism, Taoism, Confucianism, Hinduism, yung sa uban pang mga religion sa kalibutan na himugso ka na tungod nining gitawag nato nga kaluwasan. Apan sa tanang mga natupod, sa tanang mga pagtulunan, walay lain nga pagtulunan o pagtuo nga gahisgot sa kaluwasan, pinaagi sa pagkabanhaw, maulamang o maulang o maugayon ang pagtulunan ni Kristo. Mao na dili na to ikalalis na ang Diyos nga si Kristo labamang sa tanan. Mga kapatid ng tao Kristiyano o mga sumusunod o nagatuo kang Kristo na Diyos dominante sa tibuok kalibutan. Ibig sabihin, majority ang Kristiyano nga pagtulunan. O ang usa nga yampitan sa tanan mao kaning kaluwasan, pinaagi, nining pagkabanhaw sa mga piniling katawhan sa Diyos. Munang tanan, nagasalig ang pagkabanhaw nga makaapil sa kaluwasan nga mao ang kinabuhing
walay katapusan. Ug tungod kay mo man kana ang ginatinguha sa tanan, ug mo man kana pinaka dakong ganti o premyo nga giandam sa Ginoo ato kanang kinabuhing walay katapusan. Mao na kinahanglan po niya ang kamaturan. Kaya di man magsilbi nga kani kinabuhing walay katapusan nagauban ang pagkabakakon. Kaya kung bakakon gyapon ang mag-uban sa kinabuhing walay katapusan, abot pasabot niya wala gyapon ang kabaguan sa tanan. Nga naman, kung naagapay pagkabakakon sa kinabuhing walay katapusan, adi na lang kinahanglan pa kinabuhing walay katapusan. Kaya wa may kalainan. No? Kinahanglan man din ang pagkapanhaw, kaluwasan, kitang tanan matalo. Mao nga, nakinahanglan kita sa kamatuoran na makahatag sa kaluwasan. Kung kanang kamatuoran, ating makaplagan, siguro sa ito nang ginabatbat din sa publiko, sa kahinan, pinaagi sa balaang kasulatan. Mga daghan ang interpret ni balaang kasulatan, daghang mapundok ang nangguwa sa kalibutan, aron tagaan kini og kinabuhi o katumanan. Kung unsa gayon ang tinuod nga nagpalingin ini nga kabubuton gikan sa Dios. Daghang mag-angkon nga sila nakaangkon sa kamatuoran sa Espiritu Santo ng gibubok sa mga tao dinhi sa kalibutan pinaagi sa Dios. Apan nagpadala po ng Ginoo o mga bakakon nga magsasangyaw. Asa man nato makita kining tinuod nga magsangyaw sa Ginoo? Makita nato ni ipon ra gihapon nining mga magsasangyaw o mga pagtulunan nga dili hingkit sa tubangan sa Ginoo. Kaya diha man buwa ang kamatuoran taliwala sa mga doktrina o pagtulunan nga di hingkit sa tubangan sa Dios. Kung pasabot naa pagidili matarong nga mga husay nga gibatunan karon. Nga naman, tungod kay ang Ginoo mubuwa man siya tapos sa duha ka adlaw. O siya sa Jesus nag-iisip man tapos sa duha ka adlaw ipahiuli niya ang atong kinabuhi. O sa ikatulog adlaw kita magabarog sa iyang atubangan. Mula nabulong si Kristo dito sa Juan. Nagasulti sa dito, naguba kining templo o sa ikatulog ka adlaw akong pabarongon. Kaya gipasabot mao ang templo nga iyang lawas. Kung kanang lawas ni Kristo, mao man kana ang iglesia. Kay si Kristo mao ang ulo sa iglesia. O magaling nga Biblia nagasulti pod nga katong ikabautismuhan ni Kristo nasuluban og Kristo. Kaya ang lawas ni Kristo mao man ang iglesia. O kani iglesia lawas man ni Kristo. Natural kung imong lawas Kristo, ang ulo Kristo, tibuok ulo lawas Kristo kana. Mao na ang iglesia nga matawag og Kristo o Kristiyano gikan sa looban og Kristo. Mao na karon daghan karon ang ni-claim sa pagka-Kristiyano. Tungod lang sa punto, magtutulog ka sa ngalan ni Jesus Kristo, Kristiyano ka. O tungod niya na, kaya po nagtungkod ng mga pundok, o gidala yapon, nagdala yapon sa ngalan ng Hesus Kristo. Mga po kalainan sa doktrina sa nagunang sangyaw, kundi ang motoo ni Hesus Kristo, Kristiyano na, o maluwas pa siya. Sa ngalan ni Hesus Kristo, umutuo kang mudawat, nining adlaw, nining taknaa, luwas na ka. Mao na doktrina karon sa tibuok kalibutan kung mag-isgot kita o Kristyanismo. No? Tinuod lang ang isuna. Mao na nga ilang gidala ang pagtulunan nga pinaagi lamang sa pagtuo. Pinaagi sa pagtuo, sa grasya sa pagtuo. Maluwas kita. Kung yada na kasayon ang atong kaluwasan na isunan na pinaagi lang sa pagtuo, na hindi ang kinahanglan
nga kanang ibautismuhan na dito sa pagka-Kristiyano sama sa baptis. Kung baptis na ka, nidawat na ka ni Kristo, na dili na kinahanglan nga kabigon pa ka sa laing grupo o laing sikta o bautismuhan ka pag-usap. Ingon din ka nga, uto ka ni Kristo, dugay na nito, dawat ka ni Kristo, dugay na dawat, kay dati siyang baptis. Nga, pagawon dito sa mga sikta, bunyagan na gyapon. Nagkadubli-dubli na mga isunan. No? Pero sa iya nga pamagi, wa man gyapon matudaan ng kaluwasan. Dili pa lang ito maprukiha nga mao ka na ang kriteria sa kinabuhi, walay katapusan. Wala nga sumala sa sulti sa Ginoo sumalo tudlo kini kaluwasan kinahanglan nga istadihan. Kinahanglan nga tun-an pinaagi sa balaang kasulatan kay mao man kini ang pulong sa Dios. Nga mao kanang atong manual o guide aron kita makabaton sa tinuod nga kaalam o kamatuoran gikan sa Dios. Pero magaysuna, unsaon mga to pagkasabot nining balaang kasulatan kung kini lamang ang atong basahon? Pwede bisag grade 1, elementarya, bisag wala pa ka-eskwela, basta kabalo mo basa, pwede siyang moabri ng balaang kasulatan. Tanang tao sa kalibutan nga makabasa, makasulat, pwede mo basa sa balaang kasulatan. But pasamot ba niya na, kanang tawhana nga nagbasa sa Biblia, nagkabalo mo basa, but pasamot ba niya na, maluwas na siya. But pasabot maana, nakaangkon na sa tinuod nga kamatuoran gikan sa Biblia, gikan sa Ginoo. But pasabot maana, 100% na ba? Nga kana ko diyang isangyaw tinuod sa tubangan sa mga tao, labi na sa tubangan sa Dios. Monit pangutana. Kay kung tinuod ba nga kini lamang Biblia mo ipaagi sa kaluwasan ug ang pagbasa mao ang paagi nili aron makabasa sa kamatuoran, makaambit kita na dili na unta matukod ang nagdalaing mga sikta karon sa kalibutan. Kung pag-ukap lamang o pagbasa lamang sa mga pulong sa balaang kasulatan ang basihan sa pagpangita sa kamatuoran. Ngano malagi nga daghan mga sikta karon tukod hangtod karon tukuramay pa mangyapon karon. Ang wala masayo ko sa kasipik sa 62,000 na tukod nga sikta, kapi hapit mag 63,000. Ang kana mo ang masayo ratio na siya sa tibuok kalibutan nga pagtulunan. So yung ana mga kaisundan, kung yung ana ang galing ng pagi, wala lang tayo matukod yung mga sikta, wala yung magsangyaw na nanlaing mga sinugo, pastor, ministro, pare sa mga nasod kung ang pagbasa lang sa Biblia ang atong basihan. Diha ninyo makita. Huwag mong galing na makita ninyo mga nagdebate na sila, mga pastor, pare, mga nagdebate. Tungkol kay, kana sila, pareho, na nagbasa sa bulang kasulatan, apan, nagkalain-lain ang ilang mga salabutan o panabot o interpretasyon sa mga sulat, sa balaang kasulatan, labi na yun sa mga sambingay ni Ana. Ingana mga kaisonan, ang kalainan kung kita wala tay magtutudlo. No? Ingana yun. Muna nga dili pwede tanan magtutudlo. Muna hitabuha karon na tanan magtutudlo, mag-abot ng puro magtutudlo, pastor sa Pikas Simbahan, pastor sa Pikas, muna pa'y pare, may ministro pa mag-abot na sila, di yun magkasidabot. Dibatihanay, manag-away sa ilang barugan nga kaugalingong interpretation o panabot. Ingana ang nahitabo karon sa kalibutan, human kini nawad-an sa kahayan. No? Kung nanimati lang mo sa preaching sa naging panahon sa sanawang kadilan, gikan kay Master ang tudlo. Ang gingon na nga bato pa ni Kristo nga ang lakaw kung mamingkas ang kahayag ang apa kaninyo sa jutay nga panahon tungod kay Kristo itong panahon na ng sulti. Gamay na lang ang panahon niya kung sa mabanhaw 40 dias na lang, 40 days. Gamay na lang kahayag. Gikan sa pagbanhaw
sa Abel 21, 33 AD, 40 katuig na lang kung mahuman na siya sa 7-1, 33 AD. Kabulan kapin. Wala sunod sa buhat. Mula nga, 40 kaadlaw na paglakaw ka mo mintas ang kahayag aniya pa kaninyo sa jutay nga panahon. Ang kahayag nito, wala ay kundi si Kristo. Mao kini ang kahayag sa kalibutan. O dili man nato na iklaris ng isunan kay bisag ka mga pastor, mga pare, nagasangyaw man sila nga kana si Kristo kahayag sa kalibutan. Mao man gani nga kaya mga tao nagabaton sa kamatuoran gikan labi na gid sa mga gospel nga gikan kang Kristo tungod kay wala pa sa lain kahuan nga Kristo nga Dios kundi si Jesus lamang. Mao na nga kung magabasa kita sa pulong ni Kristo, makabaton kita sa gitawag kahayag nga mao si Kristo. Natong panahona nga si Kristo na humanay ang 40 dias kung ikayag siya panulong sa panganon, dito na nawad-an o kahayag ang kalimutan. O nangagikan sa 33 AD, kalikit na ang mipuli dito ng Kristo Jesus. 2,000 years ang tagal gikan sa 33 AD, 2,000 years, mauna nga pag-abot dinhi pata makabaton sa kahayag tapos sa 2,000 katuig. Ana kadugay ang pagkahanaw sa kahayag nga kamatuoran nga mao ang panahon ni Kristo na dito siya sa 33 AD sa Jerusalem nahimo siyang kahayag nito kauban sa mga dusig. Pero human sa nikaya nawat ang dahil kahayag kalimutan, kay daghan may tukod ng mga sikta, gikan sa 33 AD, dunay gato, mga tukos ng 33 AD, ay Katoliko, sunod, ang Baptist, ato pang talayan, daghan pa mga sikta ng tukod yan, Lutheran, Methodist, daghan na ay mga sikta, hangtod karon mga dawa, 2024 na daghan mga sikta ng tukod sa kalimutan. O tungod din kay daghan ng mga sikta pagtulunan sa Kristiyano nga natukod sa kalibutan na wala na kahayag tungod kay kahit-hit naman ang nasa nahuna sa mga makisangyaw nga kahit-hit man. Tungod kay ang ilang mga sakop o ilang mga membro ilaha man doktrinahan nga dili malimati sa ubang doktrina, sa ubang mga sikta o mga pastor o mga pari. Tungod ang kunon nila na sila lamang ang nakabaton sa kamatuoran. Sila lamang ang kahayag nga gipadayagan gikan ni Kristo. Mag-akton man sila nga manunda sila gikan ni Kristo. Nga sila mga gipiyalan sa kamatuoran. Muna nga gikan ni Interpreter ini para naman mga dawa nga nagdebate na mga magsangyaw dinhi mao may nakapaitong sa kalibutan tungod kay pangdaot naman ang ilang yapak sa ilang isig katao. Kung kaning tawhana dili nakauban, dili nila kaubang pagtuo, managdebate sila, puro na rin pangdaot sa mata usa ang ilang ibato. Bisa na iyang doktrina, mabantayan niya nga doon ay kakulangon, doon ay kasipkaton, iyang dipinsan. Aron maging nga dili siya malupig sa katarungan bisan tuod o sayok o bakat iyang pagpamatuod iyang barugan gihapon kay aron dili siya malupigan sa iyang kaakbang. Ingana ang natabo sa kalibutan karon mga igsoon human nga nikaya si Jesus Kristo sa ama nato sa Panginoon. Kaya nakita mo sa mahal magtulong ang pagkaya niya pag-abot sa Panginoon nahimong ang tubig ng lawas ng Kristo. Nahihimo ng tubig, nilingin ng tubig. Nga sidlak tingnaw kayo. Sidlak sama sa yamog sa kabuntagon. Ting sidlak ka, pwede mo tinawa, kay tubig man ang Espiritu. O bilang mga bugbo akong Espiritu. Magabugbo ang tubig sa giuhaw, sa mga mamalang sa pa, sa mga giuhaw. Magabugbo ako sa akong Espiritu. Mala sa Joel, mala sa Isaias. Nung naisulti na, naisunan, nga kanang Diyos, Espiritu na tubig na siya.
Muna itong imnon, aron dili kita uhawon. Muna nga hindi ka ngit-ngitan karon sa kalibutan, nga nagbangon nga ang mga katawhan, tungod kay nawala lang panagigugmay. Kaya tungod magtimbang-timbang naman ang mga tao kung asay tinuod nga nakabaton sa kamaturan. Kani pang Baptist, kani pang SDA, kani pang Katoliko, kani pang Lutheran Church, na bang-bang na lalaing protestante ng ngalan niya, kana pa silang tinuod, mabasa po sa Bible, ilang pong church na, ilang pong damang grupo, mao na nitabo. Na ang puno na yun, nga sila rin maluwas, o kanang grupuha, mao ka na Babylonia, kanang grupuha, mga iyan na sa yawa, ay ano rin resulta. Kaya kita rin tinuod, mao na nitabo, mo'y nakapangit-ngit karon sa kalibutan, humaling na si Jesus, di kaya sa 33. Munang tapos sa duha ka adlaw, ipayulit ng kinabuhi. Mao na kung atong bintahon karon nga duha ka adlaw sa Ginoo is 2,000 years, kaya one day of that is 1,000 years of man, 2024 mo mata. Nilabay na sa duha ka adlaw sa Ginoo, padulong na 2033, na mo exact appointed time uga. Dinhi dayon makita may baluan nga daw takmas sa Dios ni Kristo upang sa mga tinunan. Mao nga sa dili pagputang taknaan, dunay mga tuig gikan dinhi 2019 tandaan nasugod na nga ipadayag ang kahayag sugod sa kalibutan. Muna nga kaniya mong pasundayan kaniya mga kaigsuonan, mao kaniya ang kahayag nga gikan kang Kristo nga kinahanglan mabatunan natong tanan aron kita magkasinabot dinhi sa kalibutan. Kaya usa lang ang mapunto nga kinahanglan ng sabto. Daghang tuod ang tukod o mga sikta nga sa kalibutan sa 62,000 na atol sa informasyon nila. Ang pautana doon na may katukod sa Kingdom of Priests nga mabasa sa Exodus 25:6. Ini nga hugpong sa katawhan sa Ginoo nga itawag gingharian sa mga sacerdote, mao kini ang hugpong sa katawhan nga gitukod sa Dios didto sa Sinai. Kung basahon niyo ang Exodus 19:5-6, ang Diyos mismo ang gahatag og ngalan sa iyang iglesia o katawhan dinhi sa kalibutan. Mula kung mag-isip ka ng Kingdom of Priests o gingharian sa mga sacerdote, dili basta-basta na nga pundok nga resulta. Kaya ang nagtukod o pundok na Kingdom of Priests, subala sa itong gibatbat na bersikulo, ang Diyos nga Amahan dito sa Sinai pinaagi kang Moises. Mao na mga Diyos. Mao kadto ang kahayag nga sila naluwas gikan sa Ehipto. Kaya ang Diyos luoban kanila. O mao kadto ang gustong tukuro ni Kristo pagbalik sa Jerusalem. Tungod kay wa no nahimo hingpit ang mga parian sa tubangon sa Dios, kay mo ang Diyos, nahimo na silang mga material nga mga pare sa Ginoo, dili na sila mga balan tubangon sa Dios, kay madawat o mga hipit, mo na sa mga Diyos-Diyosan, munang ipabihag, ipagugas sa Dios. Munang buwan ni Kristo siya ang mulisto sa Kingdom of Priests. Apan wala mo sa tuwi o sa dawata, mamatod pa ni Jesus, Matthew 21:42-43, ihatag ang nirian ng mga Kingdom of Priests sa usa ka nason. So ang sumpay sa istorya sa Kingdom of Priests, mga kaigsuonan, anaa sa usa ka nason. Mao na, nga dili mo matingala, na dili sa Pilipinas, na-restore ang Kingdom of Priests, tungod kay sumalas na matuod, gikan pa sa Kingdom of God, malaring Pilipinas Bonanza, ang Pilipinas mo gibalhinan sa gingharian sa Dios, nga mao kani gingharian sa mga sacerdote. Mao na nga dinhi sa Pilipinas muguwa ang Kingdom of Priests. Mao kani ang sumpay dito sa plano sa Dios sa Israel o sa mga katawhan nga banay dito. Mao kani ang isumpay, mao kani ang gibalhinan. Kung asa ang gibalhinan, kung Kingdom of Priests ang ikuha, pagbalik sa kanason, ang muguha na Kingdom of Priests. Apan sa lain nga mga katawhan, ay mga Pilipino naman kita karon. Okay, na. Saya gahayag na. Pilipino kita, apan kita karon ang espirituhanon nga mga
anak ni Abraham. Kung dili na ito ikalalis, naduna po yung mga Hudyo na nato sa Pilipinas sa unang panahon, sa panahon ni Hitler, tungod kay kita lamang na nidawat o mga refugee ng mga Hudyo nga ipagpasakir ni Hitler sa unang panahon. Kung dili ikalalis, bato po subayan ng history na. Ang history kaya sa maturan sa history sa Ginoo, kaning mga Israelitas ang nagbaktas kaya naglakaw kaya nagikan sa Jerusalem, nagikan sa Israel, padulong nakapot sa China, mga na ay rice ka sa China. Ngayon, niyagi sa land bridge, kanang tubig ni mong ice, ang dagat ni mong ice, mga itawag lang ice bridge, mga naabot sa Pilipinas, iguwang dito kapulupot sa Pilipinas, mao na atong sabton, kita nga Pilipino, aduna kita lahi niya mga Hudyo o mga Israelitas. Muna ang kasaysayan, mutukan nga ang Pilipinas, muna po na bagong lawas na itong mga katawhan dito sa Israel. Kaya pinili man yung Israelitas sa Ginoo. Sama na po sa panahon doon na pinili. Ingon ang Ginoo nga tungod ako nila kung mag-ilalis kanila kaya unod sila, unod man. Unod. Mauna nga tagtangon ang ilang malawas. Gasan nga ginatubig o tagtangon ng mga lawas. Muna ang hitabo, paglulog ito sa uwi, nalunupan ang ilin, ang ilang mga lawas, mga matay, ilang mga espiritu na bilanggo sa kalimutan. Murang adunay, meron sa yuta, makahoy, sa buntis, sa bukato. Diyan na bilanggo ilang espiritu. Apa ilang mga lawas, nangamatay. O, itagagi ngayon nga matawa pag-usap. Kaya pabalik lang sa mga inahan ng mga espiritu na mao ang pagkabanhaw. Mao na nga adun lang ko'y bagong malawas. Dahil magawas ang reincarnation. Muna nga topic ng suna. Apan karon kay taas mo nang nisulti kaninyo, ang punto sa akong istorya nga may hatag kaninyo, mao kining sumpay sa topic sa nyagi nga ang simana ni Jesucristo sa bagong kalendaryo. So dili kita bulan sa panahon ng Isura, kaya ito ang topic ng kalendaryo kay daghan pa man ang wala kasabot nini o daghan pa gid ang gusto nga maka-focus nini o makatimaan pag-ayo kung gusto silang tanaw ni mati ang topic sa kalendaryo. So to, ang simana ni Jesucristo. Ang simana ni Jesucristo, ang isumpay, sa bagong kalendaryo. Okay, okay ang sentro sa itong pusay nining kahaponon mga kaisona. Ang simana ni Jesucristo sa bagong kalendaryo. So adunay simana si Jesucristo pero dili sa kalendaryo nga katong panahon nga naabtan ni Jesucristo sa Jerusalem. Kundi simana sa bagong kalendaryo. Kung nagsubaybay mo sa live na po sa Nyagi, akong giusay dito ang daang kalendaryo o bagong kalendaryo sa Diyos. Mga makita ninyo ang simana ni Jesucristo dili sa daang kalendaryo, kundi dinhi na sa bagong kalendaryo ni Kristo. So kanang gusto mo sayon ko kay Kristo. Aron nga ako na sir. Aron nga atong masabtan na kada kalendaryo sa bagong kalendaryo ni Kristo. Aduna rin na siya simana nga gidahom na to nga kana adlaw lamang, 7 ka adlaw lamang. Kaya sumalas itong inusay nga kanang pista sinapay nga walay libadura nga 7 ka adlaw. Mao man kana ang factor ng gama ni Jesucristo dito sa Jerusalem.
kauban sa mga tinunan. Mao man kana ang gihimo ni Hesus nga talamdan aron nga handumon kanunay sa iyang mga tinunan o sa panahon po ni Pablo nga katapusang tinunan o apostoles. Ilang bantayan kanunay kanang unang adlaw sa semana kay mao kana ang ikapito adlaw sa pista sa Napay nga walay kadura. Muna kung gatanaw mo sa unang live na ko sa niyagi, makasabot mo sa akong istorya. Muna nga muna ning gawas ng pangutana nga asa man ito mabasa sa talang kasulatan nga kanang Domingo ikapito ka adlaw ni Kristo. Doon na po yung pangutana nga nagabantay ba si Kristo anang Sunday o Domingo. So kana mao kana tubagon karon pinaagi sa atong usay gikan sa kaalam sa umalang magtudlo Supreme Divine Master to Dirito Yabo nga mo'y nakadiskubre sa Old or Ancient Calendar o New Calendar of Christ. Mao na nga mamgulay nakadiskubre ini ilabay na lang 2,000 years o ilay ng murang pangulo. Mao nga wag mo ilaing paminawon karon. Ang kanang among samyaw magdislot kita og kalendaryo ni Kristo. Kay gusto ko maminaw mo sa uban nga wala man sila ga-isgot ani. Munang karon sila karon naka-focus karon. Bisan pa ang Vatican naka-focus karon. Malas panahon sa mong malang tudlo naka-focus sila karon dinhi sa mong malang tudlo kay tungod niini bagong kalendaryo ni Kristo nga sila nga unang nigawa sa kalibutan ng magsangya wa man kadiskubre. Sila manggana gahawid sa mga karaang libro sa kalibutan, mga history gikan pa sa Jerusalem ng mga libro uban atud pa nila dunay mga libro nga sulat sa karaang mga tao wa gid nila mabantayan nga si Kristo nagbilin di ay og kalendaryo dinhi sa kalibutan. Og aduna say pattern nga mao lagi ito pista, pito ka adlaw nga pista sa tinapay nga walay libadura. 7-day feast of the unleavened bread. Mao kini ang gihatag sa Ginoo sa iyang mga apostoles, gihatag ni Kristo nga ilang pagkahandumon. Kaya doon na kini balaan nga pagkatigo sa unang adlaw o sa ikapitong adlaw. Atong basahon sa Exodus, kapitulo 12, versikulo 16. Kaya dinhi man nato kung itaw ng kamaturan sa balaan kasulatan. Muna nga doon ay nangutana pila man day ang adlaw nagpapahulay, pila ka klase. Ato niya, dili man kay duhara. Ayang ipasabot doon na ikatulo. Ang unang ipahulay, kato nga munit silang mana, panahon ni Moises, ang kapito, ipahulay sila. Ang kanuhang pahulay, kanang pisa sa nampay ng limadura, mabasa man ang kapito, pahulay. Kung ikatulo, kanang ikapito katuig nga mo pahulay ang yuta, ikan sa paguma. Ako sa mitubag nga, kanang sa yuta, kapito mo pahulay, hindi na ipahulay alam sa tao, kundi sa yuta. So, dili ka sa duha mag-focus. Kaya pahulay, nga dito kang Moises, nga namunit sa mana, o kanang pahulay nga ikapito sa pista sa napay ng walibado. Usay kapaturan nga ipahulay na, itong basahon sa Exodus 2:16. Mao kani ang kasulat. Og sa nahaunang nga adlaw, adunay balaan nga pagkatigom kaninyo. Og ingon usab sa ikapito ka adlaw, adunay usa ka balaan nga pagkatigom kulon. Nakapokus sa ikapito ka adlaw ha, kay kulon man. Sa ikapito ka adlaw, adunay balaan nga pagkatigom, walay bisan unsa nga buluhaton. Nga pagabuhaton diha kanila, gawas kana nga kinahanglan pagkakanon sa tag sa katawo, mao lamang ang mahimo sa pagbuhat ninyo. So nakapokus ang istorya sa kapito kadlaw nga usa ka balaan nga pagkatigom. Sa English pa na Holy Convocation o Holy Gathering. Nga mo ingon mo, dili balaan.
dili na sa iya sa Dios. Balaan from the word holy. O gisulti dinhi nga walay laing pagabuhaton gawas sa pagkanon. Na kung ang tao dili bukaon, dili ni magsinte. Wala di buhaton. Sa nagkasabton. Walay laing pagabuhaton. Di ka pwede niya trabaho, di ka pwede mag-uma, di ka pwede maglaba, walay pagatrabaho. Pag doon nga walay pagabuhaton, pasabot, pahulay. Walay pagabuhaton, gawas sa pagkakanon. Muli kalainan sa ipapahulay nga gigama ni Moises dito sa mana. Ang human sa namulit og mana ug kani nga ipapahulay atol sa Passover. O katong nilabay ang Dios, ang Espiritu sa Dios og gipamatay ang tanong mga anak nga kinamagulangan. Ug kung makita nga dunay dugo ang balabag o ang haligi sa putahan, mulabay ang Dios ug walay kamatay ng tabog niya. Unang gituman sa mga Israelitas dito sa panahon nga bilanggo sila sa Ehipto, namatay nila sa usa. Pero dito sa mga Ehiptuanon, ikan sa tao panus mo na nangamatay. Kung ipagawa sila ni Paraon, ana ngayon, anang human sa tungang gabi. Itong gabi mo ito kamatay ng Ginoo, ilang mga kinamagulangan. So, mo ito ang gitawag ngayon nga once a year celebration. Kagipahandom sa Ginoo, once a year celebration. Kani 7-day feast of the unleavened bread, aron nga isulti po sa mga kanakan unsay istorya rin is kaniadto silang kagawasan. So mao nga atong ibasa nga kani siya igpapahulay nga ang kalainan ini pwede ka maglungag. Kaya sumalap ito kay Moises, bawal mo kay Moises yapon pero katong ipupusan sa panahon ni Moises, katong human mo rin mana, bawal ang maghaling kalayo. Bawal ang maglungag. Pero kini, pwede ka maglungag. Pwede ka maghalig kalayo. Mao ni kalainan. Mo nang gipagaan ni Kristo. Sa panahon ni Kristo, gipagaan niya. No? Muna giingon na sa kanta, come to me. Those who are heavily laden, come to me. No, kay may your burden, ako siyang pag-aanon. Muna nga gipagaan ni Kristo, pinaagi nini igpapahulay nga pwede ang paglungag o pagluto, paghalit kalayo sa ikapito ka adlaw. Sumunod kalainan. O niinay nga punto, kani siya, atong basahon nga gimension gini siya na igpapahulay sa Ginoo. Ato tawo basa sa Leviticus 23. Nga kani siya ipapahulay ngayon. Matong sugdag basa dinhi sa 1, mao kani ang nakasulat. Og misulti si Huba kang Moises nga nagayuwas. Isulti mo sa mga anak sa Israel o ipamulong mo kanila ang tinudlo nga mga pista ni Kristo. Nga igabantala ninyo ingon nga balaan nga mga pagkatigom. Bisan kini mao nga akong mga pista nga tinudlo. So pista nga tinudlo. 3. Sa unong kaadlaw pagabuhaton ang mga buhaton. Apan sa ikapito kaadlaw, may usa kaadlaw nga ipahulay sa balaan nga pagpahulay o ang pagkatigom nga balaan. Walay bisan unsa nga buhaton nga pagabuhaton ninyo, kini mao ang usa kaadlaw nga ipahulay alang kang Huba sa tanan ninyo nga mga Pinoy anan. Leviticus 23:1-3. No, klaro kay sa bersikulo 2 kasulti nga bisan kini mao nga akong mga pista nga tinudlo. Kung magisgot kag pista nga tinudlo, this is a 7-day feast of the unleavened bread, pista o Passover, Pasko sa mga Israelitas. Ay katong igpapahulay ang hatag ni Moises sa Sinai nga namunod sila manas sa ikunong kaadlaw, sa unong kaadlaw sa kapito, wala sa ka-flag, kung ipahulay sila, dili man to pista. Kay weekly gatherings man to, dili naman to piyesta. So kanin sa Leviticus 23:1-3, nagaysigot siya nga pista nga tinudlo. No? Kaunong kadlaw,
pagandam. Siyempre, kaya ni pito ka ng pista, pag-abot na niya ikaulong, siyempre, magandam ka dahil kani kapito, pahulay man. Wala naman, hindi naman pwede din maglagdag, maglakaw-lakaw. Magluto na lang ka, so ako paningulong kaadlaw, malit na kadaan, pero pagpito na kayo tuon. So naagyan po siya pag-prepare, no? Preparation, sa unang kaadlaw. Nang pagkakapito, pahulay, pwede makalunga. Okay, talayin ng lungod sa unang panahon, ilang malaw sa dito na panos. So kita karoon na itong luto, lugmaan na panos naman. Labi na itong kargado ng chemical, no? Muna nga, lahit yun kung atong subayong kung sa unas panahon ni Moises, lahit ang kahimtang karon. Munang ipadaan sa Ginoo ang kahimtang karon, kung mag-isbot kita sa ipapahulay sa Ginoo, aduna na exemption. Mao na nga sa padaway sa Kristo sa dito gahimo siya pattern nga kini nga pistaha ito kaadlaw gihimo niya kini nga talamdan alang sa mga sumusunod. Manang matod pa niya buha na lang kaadlaw pista na sa mga Hudyo. O ang anak sa tao ay galansang sa krus. So, nasulti sa Kristo na nagigit sa 12, duha na lang kaadlaw sa 14, kaysa 14 sa hapon, magsugod ang pesta sa pag-ihaw sa karnero. Kung ano pagpangandam ng hapon, kaysa taliwala sa duha hapon, ang pagsunod na sa pizza 15, din na, dili ang change, adunay balaan nga pagkakigom. Adini na sa pizza 15 ang unang adlaw ng pesta. May kapito niya na, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dinhi na sa pizza 21. Mao nga mo itong idinso sa Exodus 12:18, nagsulti dinhi nga, sa naunang bulan, sa 24 katlaw sa bulan, sa hapon, managpangalan na mo mga tinapay, nga walay libadura. So sa hapon sa 14. Dinas 15. Nangaon ka mo tinapay, nga walay libadura, hangtod sa hapon sa adlaw, nga ikakaluhaan o usa ka hangtod sa hapon sa bulan sa ikakaluhaan o usa. Muna sa pizza 21 sa hapon adunay pagkaon og tinapay. Mo na si Kristo sa panahon niya. Adto sa dito sa Imaos dito nakaplagan niya si Cleopas o dito sa balay ni Cleopas. Kaya dito masagin na panihapon ni Cleopas, anong pagkahapon, nagtipak-tipak siya o tinapay. Kaya naman, apil man na sa giingon din nga, adunay balaan nga pagkatigom sa una o sa ikapitong adlaw. Nga sa napulong upat kaadlaw, sa hapon din mga tinapay. Dinas 15. Hapon, na, kaya manihapon na sila. Dayon sa ikapito, sa hapon, o pizza 21, adunay pagkaon sa tinapay. Muna nga sisos, wala sa buntag, tipik sa tinapay. Naas niya sa hapon ng pizza 21. Mao kini ang pattern nga gihimo ni Kristo na pagatiman-an sa iyang mga apostoles. Kani nga senaryo, kani nga hanay sa mga pizza. Nga ang uno ni, kaning 15, ikaduha 16, ikatulo 17, ikapat 18, ikalima 19, ikatlong 20, ikapito pizza 21. Mao kini ang pista sa tinapay nga walay libadura nga pito ka adlaw sa unang adlaw kining hapon o sa 15 na mangaon sila tinapay. O sa hapon sa kaluhat sa mangaon sila og tinapay pizza 21. Exodus 12:18. O gi-perform kini ni Panginoon Kristo uban sa gitawag og ritual. So ano ba ritual naghimo ni Kristo nga matawag siya na siya mo'y founder. Siya mo'y nagtukod niini nga senaryo o pattern nga sundon sa iyang mga sumusunod. Nagtitipid sa tinapay ng pizza 15 sa gabi, iyang ipanalanginan, kauban sa bino, o
o nisulti sa mga tinunan, handungan nyo kini alang kanak. Mauna nga dunay tahas sa mga apostoles nga handumon katong gihimo ni Hesus nga ritual. Kay sa tanang mga tao dito, sa wala pa magbuwa si Hesus, wa may naghimo ato na magtipid-tipid tinapay, palanginan, asang bino, mainom, palanginan. Wala may tao nga nagbuhat na ito, kundi si Kristo lamang. Siya ra yun ang founder. Siya ang ginakauna na ang ritual sa Last Supper na pagtipid-tipid sa tinapay o kanang pag-inom sa bino. O ngayon, gibuhat ang usab sa ikapitong kadto sa Pizza 21 dito sa Emmaus. Sa tubangan ni Cleopas ang sa ikauban. Nganong wala niya buhata pagbalik sa iya mga apostoles. Wala niya buhata sa tubangan sa mga apostoles kaya dinidaan sa Pizza 15 ng gabi doon na may saad si Kristo sa iya mga apostoles. Sa may sulti niya. Sa Mateo 26. Ang sulti ni Kristo sa Mateo 26, ningon man siya. Sa human siya nakapanalangin, ningon siya nga 26, 29, mo niya gisulti. O sultihan ko kamo, nga ako dili na mo inom pag-usab nininggikan sa bunga sa paras. Ang tun niya itong adlaw nga magainom ako sa pagpunini uban kaninyo diha sa gingharian sa akong amahan. Mula adunay sa Jesus nga moinom siya pag-usab sa pagpunini kauban ayang 12 ka apostoles dito na sa gingharian sa iyang amahan. Mula diri sa Pizza City wala siya moinom kauban sa 12. Kay gawas nga kulang sila kung sila lang ang saad ni Kristo na moinom siya kauban sa Diyos dito na sa gingharian sa iyang amahan. Moinom siya kauban sa Diyos din adi matumang kaya saad. Human na rin, perform na. Dito ron ta to. Wala man. Kaya wala man siya moinom pagbalik kauban sa Diyos kaya gipaabot naman niya ang adlaw tak na nagduha ka libo ka tuig. Kung nagsaad si Kristo sa 33, mula pa yung 2 kalito na tuwing na 2 kadlaw, 2033 pa na ang balik pag-usap. Mao pa na ang pag-abot ni Kristo. Mao na madini nga punto, gihimo ni Kristo ang ritual, gikan sa lang adlaw, Pizza 15, o sa kapitong adlaw, ng 21 sa pesta, din po niya gihimo, pero dito na sa tubangan ni Cleopas. Dilit na siya ang 12 ka apostoles. O tumod kay si Cleopas, apil man siya mga sumusunod, mga tinunaan, mga nagatuo ni Jesus. O nahibalo ko si Jesus, si Cleopas, sa gisulti ni Jesus, nga ipahandom sa itong rituala, aning unang kadlaw sa pesta. Bisan tuod nga wala kaila si Cleopas, sa naong ni Jesus, kaya nausuban ang panagawin ni Jesus. Pero sa gibuhat ni Jesus nga ritual, anong kahaponon, ipag-ipag sa napay, ipalanginan ng bino, nabuka ang mata ni Cleopas. Ang basaw niya sa Lucas 24, nabuka iyang mata. O, nahibalo rin siya, nga katulad yung kawanan na ilang kuyog, na hindi pakaon, hindi pasul sa balay, mao si Hesus Kristo. O nawala si Jesus sa ilang tubangan. Nga na, muna siya mailhan, nga pinagi sa ritual na igaban ni Hesus Kristo, nailhan si Jesus. Nga siya katong nagtipik-tipik sinapay dito sa balay ni Cleopas. Bakit kinabasahon sa humingon mo nga ikapito ba ito kadlaw, basahon niya sa Lucas 24, 19 taman sa 21, ay niyong sabatin ha. Nag-iingon si Cleopas nga gikan sa pagkamatay ni Jesus, ikatulo na kadlaw gikan karon. Matay sa 19, 21, ikatulo na kadlaw gikan karon. O sa Marcos 16:9, mabasa po niya nga sa unang adlaw semana, Jesus libanhaw. Kani 21, unang adlaw mo ni sa semana. Kaya nabilog mo niya sa arrangement na first day. First day, second day, third day, fourth day, fifth day, sixth day, seventh day. Muna nga rin ang igpapahulay sa mga Hudyo. Sa Pizza 20. Kung muna nga sa 19, ang kahaponon, gidali pangayon ni Jose at Arimatea, ang patay lawas ni Jesus, kaya aron malubong niya,
Kaya itong adlaw, pagasundan man sa adlaw nga, igpapahulay. Muna, yung pahulay, ang Pitsa 20. O kanang pagliwas sa Pitsa 20, unang adlaw, 21, unang adlaw sa simana. O kanang unang adlaw sa simana, ikapitong adlaw sa pista sinapay o Imbadura, nga nagtipik-tipik si Jesus o tinapay sa maong paging ritual na ilhan siya ng mga usisos. Mga nga, asa man ka na tuma ni Jesus ang iyang buhat nga naghimo sa timaan sa unang adlaw sa gabi sa Pitsa 15 o naghimo sa timaan sa ikapitong adlaw sa pista sa Pitsa 21. Kailangan doon natin pagabasihan sa gikuha ni Jesus. Kaya Jesus gipadala aron sa pag-perform sumala sa nasulat sa balaang kasulatan. Bisan ng galing yung upo nga giripahan, nasulat ng gato. Bisan galing yung tuhod wala bungkaga, nasulat ng gato. Muna ang kanyang gihimo ni Yesu Cristo nga ritual nga gahimo sa timaan, nasulat po kada sa balaang kasulatan. Asa man nato nang basa? Dinhi sa Daniel 9:27. Sa may nakasulat. Mao kini ang istorya sa 490 ka tuig. Mao ang kapituan ka semana nga didto ang tagal ni Yesu Cristo. Nga gikan sa 457 taman sa 33 AD, mao na ka 490 ka tuig sumala sa husay nga sige na yung nabatian sa among live inyong nakita. Mao na nga kung atong basahon asa ang katumanan sa gibuhat ni Jesus sa paghimo niya og timaan adto kang mabasa sa Daniel 9 bersikulo 27. Kay diha mogawa ang atong title karon sa atong husay. Unsay nakasulat? Daniel 9:27. Og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. O sa tunga-tunga sa simana, iyang pahulungon ang paghalad ug ang halad nga kalanon. O, diyan ang tamad. Resulte, o siya magkapatuod sa ligon nga tugon, uban sa daghan. So, dunay ligon nga tugon, Yesu Kristo, uban sa daghan. Dunay sa ligon nga tugon. Siya magpamatuod sa likod nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Kada usa ka semana kay zonan aduna kay 7 ka adlaw. Ang equivalent sa 1 week equivalent sa 7 ka adlaw. Kani usa ka semana aduna equivalent nga 7 ka adlaw. Ug sumala sa tagna ni Daniel alang kang Hesus Kristo, siya ang magapamatuod sa lig-on nga tugon sulod uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Ang buot pasabot ana dunay lig-on nga tugon si Hesus Kristo sulod sa usa ka semana. Duna sa lig-on nga tugon sulod sa usa ka semana. Unsa man ang lig-on nga tugon ni Hesus Kristo? Asa man kana nahitabo o unsa man ang istorya o senaryo atong panahon na. Dili nato ikalawis nga si Hesus Kristo nabautismuhan sa 26 AD o hidagan ang 7 ka tuig aron maabot ang 33 AD. Within 7 years, si Hesus Kristo nagpamatuod may tungod sa gingharian sa Dios. So within 7 years, ang sangyo ni Hesus Kristo, pag-abot sa 33 AD, aduna na po'y semana nga iyang giistorya. O mo kining semanaha. Kay matod pa ng Panginoong Hesus Kristo, dugay na kaayo nako kining gihandom. No? Kining adlaw gihandom ni Kristo sa mainit gayud.
sa pagkaon sa Pasko uban kaninyo sa dili pa ako magantos. Lucas 22:15. Dugay nga gihandom ni Kristo kini nga adlaw sa pagkaon uban kaninyo sa Pasko. Gihandom ni Kristo katong pistaha sa 33 AD. Gihandom ni Kristo nga mukaon siya sa Pasko uban sa iya mga tinun-an. Muna og dinhi ini pistaha sa pagkaon ni Jesus sa 33 AD naghimo si Jesus og tugon sa iyang mga tinun-an. Kung dunay tugon diri sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios ngayong gibuhat sa pista pod sa 33 AD, aduna po'y tugon nga gihimo si Jesucristo. O kani nga tagnaa gisulti dinhi og siya magpamatuod sa likod nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Og sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon ang paghalad. Mauna nga kung magisgot ang semana adunay semana nga tag 1 year, aduna po'y semana nga 1 day ra pod ang equivalent. Og sa tunga-tunga sa semana iya pahulungon ang paghalad. So aduna na po'y gisgutan nga Ginoo sa Daniel 9:27 nga tunga-tunga sa semana iyang pahulungon ang paghalad. So karon klaro naman kayo kay Jesucristo ang iyang pagkalansang o pag-antos na itabukan niining 7 ka adlaw nga pista sa tinapay nga walay libadura. Sa 70 Feast of the Unleavened Bread, din naman si Jesus nag-perform kauban sa iyang dusi. Din siya naghimo og usa ka tugon sa iyang dusi nga matod niya handuman ninyo kini alang kanako Lucas 22:19. No? Klaro kayo nga si Kristo nagmatuod sa likod nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Muling ining semana huna si Kristo nagpamatuod sa lig-on nga tugon sulod sa usa ka semana. Nganong lig-on man tungod kay gi-perform man ni Jesus ang iyang saad sa unang adlaw, gi-perform niya ang pagkatigom sa ikapitong adlaw. Nga naman si Kristo mibanhaw sa ikapitong adlaw sa pista sa napay nga libadura at sa 21 tungod kay siya magpamatuod sa lig-on nga tugon sulod sa usa ka semana. Muna ang pangutana nila, kung kana bang pistaha na 70 Feast of Unleavened Bread, matawag ba na semana? Mabasa o ato nang gibasa isuot. Kay once a year naman siya. Pero dito sa tagda ni Daniel, dili na sa once a year. Kundi every week na siya. Kaya nga naman, gihimo naman siya na semana sumala pa sa tagda. Sa wala pa may iwan si Kristo, kining pista sa tinapay ng walay libadura o 70 Feast of the Unleavened Bread, gihimo naman sa Ginoo nga semana. Mamuna sa kalendaryo sa nato. Gihimo na sa Ginoo og semana sumala sa atong mabasa. Wala na atong topic karon ang semana ni Kristo sa bag-ong kalendaryo. Mao na nga pinagi ni Kristo midua ang semana niya pero sa bag-o ng kalendaryo. Kay kini kalendaryuha ni gama ni Kristo pinaagi man sa 7 ka adlaw nga pista tinapay nga walay libadura nga gitawag dinhi sa Daniel 9:27 nga semana. Mao to magbalik. Og siya magpamatuod sa likod nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Wala ka sa unang adlaw sa pizza 15, nagama si Kristo og tugon. No, matong sabtong gitugon niya. Iyang tahasan niya mga tunan. Handuman niyo kini alang kanako. Ato yung pagtipid-tipid sa napay,
Nalangin sa tinapay ug sa bino, patod ni Kristo sa Lucas 5:19, handuman niya kini alang kanako. Adunay tubon si Jesus sa iyang mga apostoles. Mao na nga ang gisulti nila magapamatuod niya sa likod nga tugon sulod sa usa ka semana, mao na nga ang katapusan niining semana huna 7 man kadlaw, therefore sa ikapito nga petsa, sa petsa 21. Kaning si Mamay 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mao sa petsa 21 tungod kay ipahandom man ni Jesus. Ang purpose ni Jesus nga ipahandom na kaya pag-tipik sa tinapay, tungod kay i-perform niya balik sa ikapito kadlaw. Ngano may perform man ni Jesus pagbalik ang iyang gibuhat? Kay tungod kay ikapito kadlaw, mao man ang panagtigom sa ikapitong adlaw sa pista ng tinapay nga way madura. No? Mao na nga si Kristo, bisan to siya bilansang namatay nining pitsahan dire hangtod sa katulo dinhi nato sa unang adlaw siya nibanhaw. Ano nibanhaw siya? Kay naaman siya isaad sa iyang mga apostoles nga ipahandom na iyang gihimo kantuan. Timaan na to sa simana. Kay sa unang adlaw adunay balaang pagkatigom o sa ikapitong adlaw adunay balaang pagkatigom. Mao na nga pag kabanaw ni Jesus sa unang adlaw atik sa 21, iyang gibuhat ang ritual sa balay ni Cleopas o nagtipik-tipik siya o tinapay. Ato lang basahon, kaya ang uban basi wala pa kabasa ni o pagkadungog. Ito basahon balik. O kanang gihimo din ni Kristo. Pagkabanaw niya sa Lucas 24. Mo nang dinhi dayon sa 19, sa 13, sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga inganlag Imaos. Nga mga napulong sa kilometro gikan Jerusalem. O 11 kilometro, kaya sila po ng apostoles, ni Haupor, kaya apostoles, no? 14. Og nagsultihanay sila, may tungod niining tanang mga butang nga nahitabo. Og samtang nagsultihanay, og nagpamuntanan sila, si Jesus biduol og gikuyog kanila, apan ang ilang mga mata naipungan aron dili sila makaila kaniya. Og siya miingon kanila, unsa ba kini inyong gisultihan samtang naglakaw kamo? Og sila mihunong sa panagway nga masulupon. O ang sa kanila nga ginadlak si Cleopas mitubag kaniya. Ikaw ra ba di ay ang bugtong numulong sa Jerusalem? Nga wala may balo sa mga butang nga nang hibalo dito sulod ini mga adlaw. Siya nang utana kanila. Unsa ba mga butanga? O sila mingon kaniya, may tungod ba kang Hesus nga nasaritnon nga usa ka propeta sa gamhanan sa buhat o sa pulong sa tubangan sa Dios o sa tanang mga tao. Siya gitugyan sa among mga saserdote nga punuan o sa among mga pangulo aron pagahukman sa silot sa kamatayon o ilagsang sa cross. O naglaom unta kadto kami nga siya mao gayud ang magtuo sa Israel. Oo, o labot pa nining tanan ikatulo na kaadlaw karon sukad sa pagkahitabo nining mga butanga. Tugikan sa pagkamatay ni Jesucristo sa krus, ikatulo na kaadlaw. Mao nang pitsa 21 unang adlaw semana sa pagtipik-tipik ni Jesus. Sumpay ito sa 7 kaadlaw na pitsa sinapay nga way padura. Pinagyan na Pangulo ni sa Lucas, sumpay ito. Wala may bulag. Mao ba? Dineta sa sa 29, sa 28. Kaya kuha naman ito sila, isultihan si Jesus ako, kuha naman ito si Jesus, ang bulong naman ito si Jesus tayo. Ang kanibutan na, pinahalan may tabo, tubag ni Jesus, kuha niyo. Kung si Jesus humingon kanila, o mga taong buong-buang, kinsang magsingkasing halayan ng muto sa tanan ikasulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga Kristo magantos gayon dili mga butanga, ug unya magasunod siya sa iyang himaya, ug sugod kang
Moises sa tanang mga propeta, iyang isa sa kanila ang mangutang sa tibuok kasundatan may tungod sa iyang kaugalingon. Oto, pag Jesus, o sa nagkahidoon na sila sa balangay nga ilang gipadungan, gipasabot niya nga daw padayon sa unahan, apan gihawiran siya lang nagiyon. Pabilin uban kanamo kay hapit na magabii og tapos na ang adlaw, og siya misaka og ni pabilin uban kanila. Og sa nagtambong siya sa kananan uban kanila, siya may kuhag tinapay ug langin, og kini yang bigas-bigas o gihatag kanila, o gunya nabuka ang ilang mga mata, o ilang na ila siya, o gunya nahanaw siya sa ilang mga mata. So ang balang kasulatan, nagsaksi mga kaisunan, nga gi-perform ni Jesus ang pagtitipik sa tinapay sa balay ng Yupas sa ikapito kaadlaw sa mga piyesta, Pizza 21, na ikatulong pinedikan sa pagkalansan niya sa cross. Dara, 1, 2, 3. Nakalipod, ikalima ikan sa pizza 1, sa pizza 15. Mao nga, kung itong ihapon, ang 21, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ikapito nga adlaw sa pista sa unleavened bread. Anong tinapay, walay at kapatubo. No? Nga naman, kaya sa Exodus 12, 18, 18 ba? Nga doon ay bala pagkatigong sa napulong upat sa hapon, dito sa pizza 15. O bayon man sa hapon sa napulong sa kaluhaan ng usa pizza 21. Doon ay pagkaon sa tinapay. Muna pagkaon sa tinapay o isip na ito. Muna si Jesus nagtipid-tipid sa tinapay, wala sa buntag. Dito sa hapon ang pizza 21. Kaya mo may resulte sa Exodus 12, 18. O, nganong nakabantay man si Cleopas? Nga wala mo lang kailan ni Jesus samtang restaurant, Jesus dalan mo lang kailan ni Jesus. Kaya nalabatan, itagunan man. Nung nakailan sila? Tungod kay, ang hihimo ni Jesus na ritual, pagtipik-tipik sa tinapay, di pahando man ni Kristo, niining pizza 15 sa gabi. Nga mo'y unang adlaw sa piyesta. No? Kung basahan nyo ang adlaw ba ng piyesta, ang 15? Leviticus 23, 6, atong basahon. Og sa ikanapulo, 5 ka adlaw, niining bulana, mao ang pista sa mga tinapay nga walay libadura alang kang Jehova o Kristo. 7 ka adlaw bakaon kamo sa mga tinapay nga walay libadura. Sa to, ikanapulo og 5 ka adlaw niining bulana. Ikanapulo og 5. Pizza 15. Mao ang pista sa napulong 5 ng bulana, mao ang pista sa mga tinapay nga walay libadura alang kang Kristo. So pista sa tinapay gikan sa anong 15, o sa hapon gabi na hapon gabi na sa pizza 15. Change ani alas 6 gabi o sa mua alas 7 sa gabi change. Muna nga kanang pizza 15 unang adlaw sa pista sa tinapay nga walay libadura. May kapito niya na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pizza 21. Nabuka ang mata ng Cleopas tungkod kay sa ritual na gibuhat ni Jesus sa pagtipik-tipik sa tinapay sa panalangin sa bino. Pag-ingon ni Jesus sa Lucas 22:19, handungan niyo kini alang kanako. Mula nabisag wala kaila si Cleopas sa naong ni Jesus nga nag-istorya sa ilang tubaran, apan pinagay sa gibuhat nga ritual na kaila si Cleopas ug iyang kauban nga mao to si Jesus. Kaya gisuko man sila, gitukod man sa Jesus nga ipahandom anang unang adlaw sa pista. Ingana ang pattern nga gihimo ni Jesus. Ingana ang ritual nga gihimo ni Jesus. Tungod kay sumala sa Daniel 9:27, siya magapamatuod sa lig-on nga tugon sulod sa usa ka simana. Mula na kaning simanahuna gayon, dinhi siya gahimo tugon, dinhi siya nagapamatuod sa lig-on gayon. Mao na nga bisan tuog siya gipatayan ni Pisa 19, gilansang sa krus ug gilubong siya. Pero nabuhay siya pagbalik tungod kay kaning pistahan God adunay balang pagdatigom sa unang adlaw ug sa ikapitong adlaw. Di ba? Ingana
ang milagro nga nahimo sa panahon ni Kristo tungod kay kinahanglan man siya mabanhaw pagbalik aron matuman tuyahang tugon nga ipahandog. Kay naman sa pagtigom nila nagtipik-tipik pa sa tinapay. Nya doon na mo pagtigom sa ikapitong adlaw. So pag tigom siya sa ikapitong adlaw, iyang gihimo din sa una, iyang panghimuon sa ikapito aron matuman ang giingon sa Daniel 9:27 nga magpamatuod sa likod nga tugon sulod sa usa ka semana. Muna ang pagpamatuod. Naghimo siya pattern within this unang adlaw o ikapitong adlaw 1 of 7. Nga pito ni sa kadlaw nga pista, pero iyang gihimo nga handumanan sa mga tinunan ang unang adlaw o ikapito. No? Mao ang gani nga nakailas na mo si Jesus kay gihimo pa ni Jesus sa pitsa uno. Mao na pattern na gihimo ni Jesus within this 7 days. Nya mayon sila nga dili man siya kalendaryo kay wa man siya mahimong wala man siya na-set up nga simana. Dili pareha ani sa mga Hudyo nga ipapahulay kay gani sa 20 pahulay gid. Arrange siya sa ikapito ka adlaw kasi mana diri ang buwan kani pitsahan din pahulay ini. Muna lang itabod mo na antod karon kanang kalendaryo ni Pope Gregory kanang ikapito na Sabado kung unsay pitsa diya pahulay gid nila sa mga Judaism. Pahulay yun. Ngayon pahulay man kay natulong man sa ikapitong adlaw. Ikapitong adlaw sa sit-up sa simana. Pero karon kaning himo ni Jesus. Mahimo pa nato ni nga semana. Pinagi sa balaang kasulatan. Mahimo ng isunan. O mangani gabutan sa timang-timaan, pinagi sa ritual, tinapay og bino, yang himong timaan, aron mailan dayon sa kasaysayan, mailan sa mga Kristiyano nga si Jesus nagpamatuod within 7 days ang yun. Wala sa mibanhaw sa ikaduhang adlaw semana, o pitsa 22, wala po sa mibanhaw sa pitsa 20, mibanhaw sa pitsa 21, kay ikapito sa mao nga pista. Kay kanayang pagbanhaw nga milagro, apil man siya kung pamatuod. Nga masulod na 7 days, di na mulapas. Mao na nga mibanhaw sa pitsa 21. O kung mangutala ka, nga pwede ba nato na igamuon nga semana kay sa atong kalendaryo, sa among kalendaryo sa Bagong Sundo, ingani na may senaryo na. Kanang pitsa 15, mao man na sa unang adlaw. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ingana may sit up na tayo na sa kalendaryo ni Kristo sa bag-o nga tugon. Mao na nga kanang pitsa 21 sa among kalendaryo, ikapito na nga arrangement nga adlaw sa kalendaryo ni Kristo. Muna calendar of Christ. Ha? Muna arrangement. Dinhi, ang pitsa 15 nasa ikaduha semana. Sa arrangement sa kalendaryo sa Hudyo nasa ikaduha semana. Pero dito kung si Kristo, unang adlaw semana, ikapito ang 21. Muna arrangement. Mata ni sumpay katong sila na sa ang 22 sila na sa uwan. Ito lang direct focus na to. Muna ang arrangement nga kalendaryo ni Kristo nga naman. Ano gihimo ang mga semana igsoon? Nga din na semana igsoon. Ay kanang 15 naman sa ilang adlaw. Nasayot na kayo sa nabakat na kaya nga na ang ilalay yung i-komento. So wala kasayuran lagi. So wala lagi panabot. Muna giingon sa Ecclesiastes City 24. Kantong na mao, lalong kayo halayo, kinsa man ang mga tugkad ini. Wala nang maraan, daghan na namatay ang sangyaw, wag katugkad ini himo ni Jesus. Nganong gahimo si Jesus ini ritual, nganong yang giula yang dugo aning pitsaha sa pitong adlaw nga pista. Tungod kay aron mahandom sa mga tao kining gihimo niya sa pista sa Napay nga Libadura sa 33 ini. Mo lang ipadubuan ni Kristo. No?
O magana nato mga bayani ng Dr. Jose Rizal, Andres Bonifacio, tanan pa nga mga bayani sa Pilipinas, mailan to siya na bayani kung ilang giula ilang dugo. Magpasabot, dili sila mahadlok mamatay basta alang lang sa atong kagawasan. Dili man ka maila rin sa mga tao hangtod karon panahon na. Diya man ka ilong nga hero, hindi man ka mahadlok mamatay kaya ang pinaka espesyal na butang sa tao iyang kinabuhi. Ang pinaka bilinhon sa tao sa panahon nga siya magdaot na dili ang pahali. Unsa man ang iyang kinabuhi. Kaya inyong na makita sa mga senior citizen na edad lang 70, 80, 90 ban o magdaot na gani. O makatambal mo yun, dito pa naman number, mampog na sige doon na lugwayan nilang kinabuhi, mag-birthday pa lugwayan, mga nupig, mataas ang kinabuhi. Kaya naman, ang pinakabilinhon nga butang nga ana sa tao ang iyang kinabuhi. Mao na ang kanang tao mahadlok mamatay. Labi na siya ipuli dito. No? Labi na siya ipuli. Ganito niya amigo patinun. Kaya siya ipuli, yan amigo pag-ausun. Hindi kaya namusabot. Ang naitabot ito ng Iso Kristo, patinun na mga Hudiyo tanan. Parehas na lulog Pinoy, patinun tanan. Pero kay gihatag man ito siyang dugo, iyang kinabuhi, imbes ang Hudiyo pamatyon, ang mga Israelitas pamatyon, si Jesus na gipatay. Aron dili ito sila patyon, siya may puli, siya bukti. Sama sa gihimo ni Abraham, siya ang anak na si Isaac. No, nanimo na Ginoo, ihala nimo anak si Isaac. Ako giguon si Abraham, pero kanito man si Abraham si Ginoo, iyang gituman. Apan, kaya ang tandunggabo niyang anak dito sa Haran, suntay Ginoo kayaw. Kaya ka nagbuhata, o nitiyo na yun ang kamiro sa kilid. Nga naman to, bao ka to ang kahimtang na may tabo ni Jesus sa unahan. Atong panahon sa panahon ni Abraham, wala kung may lukuto, kung may paduguan. Pero sa panahon ni Kristo, gabi na sala sa mga tao, dito na gagawin pwede. Nga dili patyon sila, patyon dito sila. Pero kay Iso Kristo naging puli nga halad, amo na Iso Kristo mo ay namatay. Nga na ang senaryo sa kinabuhi nga gihimo ni Jesus anang 33 AD. Mao na kung si Iso Kristo dili malansang sa cross, dili mamatay sa cross, dili siya maila sa kalibutan hangtod karong adlaw. Kaya di man maila ang iyang kaiso, di man maila ang iyang pagpaubos, di man maila ang iyang gihimo nga talagsaong butang. Nga siya mo ipuli niya itong kamiro kahalan. Muna gingon rin sa Daniel 29, og sa tunga-tunga sa simana, iyang pahulungon ang paghalan. Ang pangutana, kung dili mo to, nga ang Ginoo nagama og bagong kalendaryo, nagama og bagong simana, nga naman nga may ingon man ang Daniel 9:27, nga tunga-tunga sa simana, iyang pahulungon ang paghalan. Ang atong tanaw diri, ang tunga-tunga ini, kay ba pizza 18. O dire, mo rin tunga-tunga sa simana. Kung tunga-tunga simana ang arrangement sa kalendaryo sa mga Hudyo, ang tunga-tunga hindi sa 17. Wow. Nagay-tunga-tunga kalima 18. Ngayon 18-an. Kaya lang 17 sa adlaw, 18 man Jesus, nga karon gabi na, makaplat ang mga kapandulan. Huwag na magbalantay sa karnero pagkasamaran. Huwag ang karnero manalagan. Natuman man. Kaya na kung gabi ini, transisyon. Pasay sa itis gabi, transisyon na. O nabilo na sa 18. Matag sa maslaw, ampo ni Jesus. Dili, walay, dili mati ang Ginoo kaniya. Bisa Ginoo siya, yung nagpakita ng ampo siya. Kung pag-ingon niya nga inyong nabutan may matuman, ani abot tayo suda sa itong mga sinubo sa mga sernote, mga parisyon, mga badato Kristo. O dito na yun, nakita na to, nga sa pagsulti ni Jesus nga karon ninyo ng panahon, nga nasabot sa mga apostolis nga si Jesus magpadakot na yun, nanalagan ang mga apostolis. Datanan, pa-apel pa sa Pedro. Nanalagan. Wala na katigulaan sila sa tagla na Jesus ng adlaw, katigulaan sila ng paggabi sa Jesus. Ngayon yung gabi una, bidapot na siya sa Judas, tubangan ni Caiaphas, bawa pa ito,
ang pag-atubang ni Jesus atubangan sa labaw sa sacerdote nga si Caiphas. No? Kanang halad na nila atubangan man sa sacerdote silang labaw nga sacerdote. Dito man na utang, dito man ihalad. Doon na mga sacerdote na atubangan. Muna si Jesus, gipadtog siya sa labaw sa sacerdote. Ang ipit sa 18, atubang siya ni Caiphas. O dito siya gihatulan ni Caiphas. Kanang tawhana, kayo niya na ikaw ba Kristo? Pamulong mo na. Ano ba lang isulti nga takahanan ko? Klaro ka, gipulatan niya. Muna nangimuha sila na patsyon si Jesus kaya nagpaka-Diyos na tao na. Muna, yung tunga-tunga na sa pinahuna, gikan sa 15, 1, 2, 3, 4, 18 yun. Ang kanil pong 21, 1, 2, 3, tunga-tunga na yung 18. Muna, matod sa bulaan na sulatan, tunga-tunga sa simana. So, gikan na yung 15, padulong yung 17, 7 kaadlaw, bitawag na sa Daniel o simana. Pero dili sa sitap sa kalendaryo sa mga Hudyo, dili matawag na yung simana. Kaya ka naman, ang pizza 15 naman sa kinuhang adlaw. Kaupo na rin mo siya nga 7-day feast of the unleavened bread. Pituro sa kadlaw sa pista. Gawin ka muna. O yung sabtol, dili siya matawag na to na weekly. Nga matawag na weekly. Kay, adlaw naman. Yung naman nga, 7 kaadlaw sa pista sinapay ng Madura. Nga, matang unang bulan pa yan sa Abib. Unang bulan sa Uwig, Abib. O, diyan naman na may tabo. Kung sa iya, rin siya. Ano yan karoon? Dito sa tagna sa Daniel. Kaya mo may tagna ni Iso Kristo, bisulti man nila nga. Siya nga matuod sa likod nga tugon. Uban sa daghan, sunod sa semana. Kung nag-iwa magtugon si Jesus, mag-ihip tugon si Jesus. Isa 15 na gabi. Tinapay, tinimig, bino, yung siya. Anduba yung kini. Alam ka na ako. Ito tugon. Tugon. Ganong likod na tugon. Pag-abot sa pig sa 21, likod na kayo. Kaya naman, bisang tugon na si Cleopas, huwag pa kailas. Ano ang isos? Kaya nagpakita si Jesus sa lahi ng panagway. Kaya ilang mata, kitabunan ka rin makaila. Pero kaya nailan na si Jesus, tungod sa iyahang ritual na pagtipik sa tinapay. Munang likod na tugon. Ang himo ni Jesus na ritual, likod kayo. Kaya sa 7 kadlaw sa pig sa 21, nga, ang giatubang ni Jesus, dili na ganit ang mga tinudan. Lahat na ganit na tao, nga dili na sige ng kuyog, kato na si Cleopas, nga sumusunod niya. Pero kung nakaila pa na si Cleopas, tumod kay si Cleopas na ibalo. Kung katong gihimo ni Jesus na ritual, ipahandog ng perting likuna. Perting likuna, ang gihimo ni Jesus na tugon, kay sa 7 kadlaw, nakaila pa na si Cleopas. Sa Lucas 24, 31. Udi, likod na tugon. Niya gisulti man, usa siya magpatuod sa likod nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Asa may naghimong tugon si Jesus labas 14 ani 15 gabi. Tubot pasabot kanina ay 7 ka adlaw diha pa lang sa Daniel gitawag na sa Ginoo og semana. Mao na wala mahibali sa mga naguna kaparian sa kalibutan. Munang wala sila kagamaw kalendaryo. Kailangan mahuna aning pitsahan na si Jesus bilang isang sakros, nagisakit sa cross, na isa yung batayo, nagisakit siya. Di man matawag na semana. Kaya nga naman, ang 15 naman sa urangan mo. Mag-ihap ka na, yung kapito na pag sa urangan to. So pagtawag ng semana. Una, katili sila, totoo, yung kanina yung hino ni Jesus, pattern, alam sa iyang bagong kalendaryo. Kaya nga naman, na-pattern man tungod kay, di pa lang sa Daniel, gisulti na sa tagna. Nga siya mabatuod sa likod na tugon, sulod sa usa ka semana. Usa ka semana! Maglibog man ka kay ang may 14 ang semana. Maglibog ka raw. Pero tungod sa ritual ang himo ni Jesus, nga pagpipipik sinapay, ay balo ka, pizza 15, ang unang adlaw na. O mahibalo po ka, nga semana ganyan itupok ni Jesus, kaya ipitong ka adlaw, ka 7 day, pizza 21, ikasipin ng yun na, o nagtipik-tipik siya, o tinapay. Therefore, kanang si manahuna, nga gihimo ni Jesus, sa iyang pagtimaan, paghatag likon nga tugon, si manabay ka na, nga pista sinapay na way madula. Nga kung kita yung patanawon, dili na si mana. Pero sa tagna sa Biblia, ditawag kini o
simana. Muna nga ang simana ni Kristo sa bagong kalendaryo. Karon, kay simana mo rin tawag sa ginawa ng pista sa napay ng limadura. Dili rin sa ordinaryo nga pito ka adlaw lang. Simana mo rin unsaon na ito pag-prove na simana gini. Simple na kayo. Ika pala nakapala sa malutudo, ano na? Nagawa na sa bagong kalendaryo, nakalapit sa 15, nasa unang adlaw. Kasi simana doon. Itawag mo rin sa Ginoo og simana. Therefore, kung simana na siya, kaya pinasinaso ng adlaw. Nga nara ang logic ha? So, sunod 16, 17, 18, 19, 20, 21. Therefore, ang 21, ikapito ka adlaw sa simana sa calendar of Christ. Sa new calendar of Christ. O ba naging niya na doon ay bagong tugon? Daang tugon, bagong tugon. Kaya nga naman sa bagong tugon, mapagbuhan man ka. Kaya naman, kanang matagwan sa ayer na pista nila, gimension ng Biblia na simana. Dili rin kasala ikadua. Kasi ikadua, oray sumpayo. O sa tuwa-tunga sa simana, iyang pahunungan ng paghalan. Simana yung presbutan. Asa may tuwa-tunga? Hindi ka magsulo sa 15, 1, 2, 3, 4. O kaya ba disuot sa may tuwa-tunga? Kaya 1, 2, 3, ganito ka, 1, 2, 3. Disuot sa tuwa-tunga. Gitawag yapon og simana. Tunga ang simana, pahunungon ang paghalan. Sa spiritual na bahay, si Kristo, dito sa pizza 18, mo rin pagpahunong niya sa halan. Sa spiritual na bahay, inikapita, halan na siya. Tunga sa simana, nga pizza 18. Mo lagi nga, ingon, nagsulti ang Biblia, nga ang buta, mag-agap sa buta, sa gahong, magahulog silang duha. Ngayon naman, wala man sila kakita, ang inang ipurpuro ni Jesus, na kanil ay tagna ni siya sa sulat ni Daniel. Sa Daniel 9:27. Wala gina nga, kung dili lagi tagaan sa Ginoo sa utok, adi gyud makita. Na klaro naman isulti dire nga siya magkamatuod sa likod nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Now guys, good ang Ginoo semana. Og sa tunga-tunga sa semana, iyang pahulungan ng paghalan. Simana nga panangisgutan. So karon kung simana ang isgutan, dili ta ka sa 14 ng iyang pumuno. Dahil ngayong kapito, kani pizza 20. Ana ta ang istorya ana. No? So dili si Jesus magtipik-tipik ang gabi, dili ko sa magtipik-tipik sa kapito sa pizza 20. Wala man. Kaya naman, at ang pahulay na sa Hudiyo, ipareho na sa gyapon. Ang proof na matag unang adlaw simana managsigo ang mga apostoles hangtod karon kanang ilisa nagdala na Domingo, Sundays panahon ni Constantine, matag unang adlaw simana managtigom sila. Kaya naman mao man kana ang panagtigom sa ikapito ka adlaw sa Pisces na pay gaway limadura. Manang walay nga himo dinhi kay ang imong kontraan nga bersikulo si Marcos Madayon ni 6:9. Kasi ang Kristo na banhaw sa unang adlaw sa simana. Mauna nga, ang pagkabanhaw ni Jesus, niya, ang proof nimo si Cleopas, pagkabanhaw ni Jesus, ito kay Cleopas, ingon po si Cleopas niya, tulog ka adlaw na, gikan sa pagkitabo ni Butanga, na si Jesus namatay, tulog ka adlaw na, o therefore, tulog ka adlaw na, yan si David, 20, 21, o therefore, katong pag-istorhanan niya ni Cleopas sa Emmaus, pizza 21. Nga ikapito sa pista sa kayo malimulula, pizza sa 15. Nga nga naman ang Biblia, gasulti magsimana. Ha? Ang Biblia, gasulti magsimana. Nga nga naman ang istorya ni Jesus din, wala bang magsimana. Dapat ito ang istorya ni Jesus, na kabainti siya, kabainti rin, simana. Kriya siya perform, sa likod ng tugon, sulod sa usap semana, tunga semana, kami pizza di city yung tayo tunga semana. Oh, sama ni sila ni, mamaya lang ang pulis badlist. Sunday, Lunes, Martes, Merkulis. Then Webes, Biyernes, Sabado, ano na Merkulis badlist. Kaya tunga man semana. Ilang ituhuan mo ni si Manahuna, nagitag na diha. Kanya kaya sama man muna. Nga kanang kapito kadlaw ng pizza sinapay ko limadura, kung basahon sa Exodus 12:18, basahon mo ito balik.
12:18 ang sulti mo man eh. Isod ko ni Biblia at ibakat ni Biblia. Wala ba orang sa Biblia? Exodus 12:18. Sa naunang bulan, sa ikanapulo upat kaadlaw sa bulan sa hapon. Patuloy man sa hapon. Tao man ato na. Managpangaon ka mo sa tinapay nga way libadura. Ang kasi sa giperform man Jesus na inapta naman ito gabi eh. Dire naman to, pinag-asapin, ng hapon, dire naman to. Ano naman to? Kaya ang transisyon na to, alas 7 mo yun. Mas mga huli, alas 6, mo alas 7. Sa hangtod sa hapon, sa adlaw nga, ikakaluhaan o usa. Usa na yung kaluhaan o usa? Ikakaluhaan o usa o 21. Muna ikapito. Hindi ka magsugod sa protein, hindi ka sa pipte. Kaya magsugod ka protein, hindi naman ikapito. Ikawalo naman eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nga kontrata din sa Ginoo, 7 ka lang ang pista sinapay ng libadura. Sa hapon na nag-14. Kahit ang changes sa Ginoo sa Leviticus 23, sa 4:5, taliwala sa duha ka hapon. Pista na sa mga Hudyo. Hindi na ni taliwala sa 15, gabi na. O kato pa ka sa Leviticus 23, 6, ang sulti, sa ikanapulo 5, mangaon ka mo og tinapay nga way libadura, imo ka ng pista. So dili ko sa 15 magsugod ang pagkaon sa tinapay nga way libadura. Kay kani protein pagpahanda pa na, pag-ihaw pa na, pagmasa pa na sa ilang harina, ilang trigo, masa pa na, then lutoon pa, therefore paggabi na sila makakaon. Unang nasunod siya sa pizza 15 sa Leviticus 23:6 sa napulog 5 ka adlaw mao ang pista sa tinapay nga walay libadura. Dili na sa 15. Gasugod ang ilang pagkaon sa pista sa tinapay nga walay libadura. Dili na sa 15. Mao kini ilang unang adlaw sa pista. Wala kang ihapon nimo ang iyang kapito nga sa 21. Munang dili ka kasulti nga ang semana nga i-target sa Ginoo kani ra kaman sa 20 kundi ang pizza 21 mo i-target sa Ginoo nga semana kay ikapito man sa gikan sa pizza 15 nga nang adlaw sa pista. 1 2 3 4 5 6 7. Nga sumala dinhi siya magputuon sa linggo nga tuon sulod semana ug sa tuwa semana pahulungon ang paghalal. Tama na. Dili man sa masulod sa pizza 18. Kay gidakop si Jesus sa gabi naman sa 18. Aning adlaw istorya pa man siya. Pag 18 sa gabi, diha naman ako sa Judas, diha naman itong mga sundalo, misulgo sa mga Parisios, mga sacerdote, diha naman gidakop si Jesus. Tumawag ito ang iyang kumatong na simana, nga halad na siya, kay dinakpan naman siya. Gidakop naman siya, nagdala sa dito kang Cleopas. Siya naman ang halad. Ang istorya niya, halad naman siya ng pizza 18. Nung wala may sundan, nga ang Biblia, gasultiaraan, nga kini, kaning adlaw ang gi-perform sa kanang ritual, si mana siya sumala sa sulti sa Daniel 9:27. Si mana naging ang tawag sa Ginoo ani. Mao nga ang mga apostoles managtiguman sa matag unang adlaw si mana dinhi. Tungod kay si mana na ang ihap sa kang tawag sa Ginoo ani sumala sa na si mana na gid siya. Kaso lang ang mga apostoles walang kagama o kalendaryo kay dili man itubot ang kahigayon at kapanahunan. Buhat kuno sa city o ang tukti ang mga apostoles wala na ang ganang kalendaryo supay pa sa mga Hudiyo na matag unang adlaw semana managtiguman sila. Kanang managtiguman sila tungod kay si mana na may tawag sa Ginoo na sumalas na yung libinisi. Si mana naman pag mag-isip din si mana gani that is weekly. Nya ipahandom pag Jesus weekly gadila nga pagabuhaton. Managtigom sa matag unang adlaw sa semana. Pero mao lagi, tungod kay ang Ginoo, nagawa ka sa pattern, kay pattern na to yung semana binantawag. Aron gyud nga mahimo isang kalendaryo kay weekly naman, week na may tawag niya. Magdama ang laing arrangement nga kaning isa 15 mo ay uno. Kani. Butang mo dire sa uno, sa unang adlaw semana. Therefore, kapito 1 2 3 4 5 6 7 ang pizza 21. Mone ang hanaay sa New Calendar of Christ nga kanang 21 nga kapito ka adlaw sa pista sa nabay ng libadura dinhi pod
ikapito na gyud ka adlaw sa arrangement sa semana kay sa Daniel 9:27 gasulti naman nga kanang pamatuod ni Jesus paghatag niyang tungkol sa lingkod kauban dagan o sa tunga sa semana nga mao kaning pistahan nga nag-perform semana na itawag sa Ginoo. Na kay semana na may tawag, therefore i-arrange mo. Muna gibuhat sa mga tudlo sa nagdiskubre nga kanang 21 ikapito ginaitan. Pero wala niya guba ang daan na sit-up kay di mo sulod ng Ginoo pagguba kay ipakita sa panahon niya kung idito nun niya kung ano sa Ginoo. Diya ito, pagkakon siyang bangko. Muna, nagama siyang bangko. Ipasagdaan niyang daan, ipumuntoy daan ng kalendaryo, ipagama siyang bangko, na kanil 21, na nasa kapitong adlaw. Muna, naamang kalendaryo, muna na karon nabuhi ng kalendaryo. Napagkong kalendaryo, buhi kayo kaya nung mag-apply. Ang ikapito karon, Sunday, o kanil yung Shabbat, muna siya, nasa 3380, pizza 21 ang sinugdan nga kapito lang yung pizza 21. Simana lagi siya. Muna makasala mo sa Ginoo, dili ta mutuo sa iyang tagna, dili ta mutuo sa pulong sa Ginoo. Makasala mo ta. Kay gisulti man gud sa Daniel 9:27 nga siya magpatuod sa likod nga tubod sunod sa semana o sa tunga-tunga semana pahunomon ang kalahala. Therefore kini gihimo ni Jesus nga dugay nga gipaabot sa mga eliton gayo nga mukaon sa Pasko uban sa 12. Kaya pito ka daw sa hunahuna ni Kristo atong panahuna, dili ito ordinaryong adlaw, kundi usa ka to kasimana. Kung Sabto nimo kay semana man siya, therefore kalendaryo siya kay gihimo man siya semana sumala sa Daniel 9:27. Nang dili kita sabot lang ni Biblia, ito lugar dili mo tulo o halang tulo, di pa may kabalo. O dili pa may pakasubay sa pabuton sa Ginoo. Nga ang pabuton niya sa Ginoo, kani pista sa 33 AD, gitawag nila sa Ginoo og semana. Mao na, nga kung tawag sa Ginoo og semana, ang kani 21 ikapito jud. Mao ni wala man discovery karon sa Vatican City. Mao na nga matod sa panahon ni Master, nagatutok sila karon sa buhat ni Master. Kay tungod ani kalendaryo nga wala sila makaplan. Mahimo ni sila di nga kaaway dai nato. Mahimo silang kaaway sa Dios kay ngano man. Wa man sila motuo nga katong gihimo ni Jesus nga ritual o katong pag-anto sa cross o katong yang pagkabanhaw gitawag man sa Daniel og semana. Mula tuloy ang utana, pwede ba nag-apply na ito semana? Matawag ito apply semana. Kaya naman, giingon ba niya? Tunga semana, sa kasemana. Asa mo na ito i-apply ng istorya nga siya diyan pamatuod. Naglatag sa tubod ng mga adlaw, kinusi, ipahandom, itubod na yan yung mga dusi. Kaya karon ni banhaw kay siya, wala may banhaw sa pizza 22, kundi sa pizza 21. Ano naman? Apil ang iyang pagkabanhaw sa pagpamatuod, ngini pito ka adlaw sa pista. Pero ang pamatuod, gitawag din nga semana. Mo nang di mo mutuo mag-isulat. Bahay ng bagong Biblia, kalendaryo na magigikan sa Biblia. Ang kaling pizza 21, ikapito ka adlaw na sa kalendaryo ni Kristo. Nan ka mo, dili mo mahimong kadapi ni Kristo. Mahimo mo nga mga kalaban ni Kristo kay si Kristo nituo siya nga kanay semana sumala stagna apan kuno di mo tuo nga semana na. Mahimo mong kaaway sa Ginoo kay supakon niyo ang Daniel 9:27 nga kanalang pista kanapay nga way badula gitawag na sa Ginoo og semana. Therefore kung semana kana kanang pizza 21 mahimo ikapito. Munay bag-ong tugon o kanino'y daan nga tugon. Ingana kahit ang utok sa mga lungsodlo mga isunan. Wala sa balik kong lipod, ako kami din magpamatuod, mubarog sa kamatuoran nga si Kristo nagama og bag-ong kalendaryo sa 33 AD tungod sa tagna sa Daniel 9:27 nga kanay ang paghimog likod nga tugon ug isip halad gitawag og semana sa Dios. Ug tungod kay semana man na, therefore week na, therefore mahimo siya ikapito ang 21. Mao na nga paragtigom na yon, ang pagpahulay na yon, matag pito ka adlaw sa semana. Ingana ang sistema ng isunan. Ang nahitabo mo karon, ni pahulay ta sa Domingo, kamo, ni pahulay mo sa ni simba mo sa Domingo, pero ang kalendaryo nasa unang adlaw yapon.
Nga naman na, amo po na plano sa Ginoo, yaro po kung gawas ang tinuod karon kay matod pa sa Ginoo. Panglakaw ka mo gintras ana pa rin ang dugay kahayan. So si Kristo lang isa, nagsulti na dito sa 33 AD, 40 dias na lang sa dito, pakita sa mga dosil sa mga tao. Pag umana itong 40 dias, kaya sa dito tubig sa panganon, wala tayong pakita sa Jesus. Wala ka rin muli karon makasikta. Managdalaog, kangit-ngit. Ganong kangit-ngit man? Ha? Dili kahayag sinalaan ay kaya naman. Kaning mga tao karon sa simbahan, mga lain mga pagturunan, nagsigi o timbang-timbang kung kinsa ang tinuod nga nadala sa kaluwasan. Pag ang pagsimba din sa makangay, balin sa pikas. Pag makabig sa lain magsaryaw, mupalin sa dito. Iyan ang pong dauton, itong iyang gigikanan na sikta. Yang wapon sila nga kami ang tinuda kaluwasan, kami ang matarong. Pero usaw na pagkamatarong, nakatong nag-ampo dito Ginoo, nag-ampo dito Kristo, imong kung tawon, nakato sila, dili hingpit, dili maluwas, kay kami rin Ginoo. Mao na nga, nahimo karon ang kaluwasan nga dalok. Nahimong dalo ang kaluwasan sa mga sikta karon nga nanggawa sa kalibutan tungod man sa pagkatun-angkon nga sila Ginoo. Mo'y nakapangit-ngit karon sa kalibutan tungod sa mga pagturunan sa naglaing mga simbahan. Muna karon paggawas sa maturan ni 2000, tapos sa mga adlaw maggawas man mubanhon na si Kristo, mubanhon na yung lawas. Makita niyo ang bagong kalendaryo, tandaan ng kalendaryo, o kami rin nakahusay na nga kanang himo ni Jesus nagama sa bagong kalendaryo. Mao na kanini kapitong adlaw pahulay siya. Pero pwede ka makalungag, pwede ka makahalig o kalayo. Mao na. Kaya ganoon, wala yung pagkabuhaton gawas sa pagkanon. Mao na ganyan si Kristo, iyang gipagaan ang burden sa itong mga tao. No? Sa itong kantahan gani? For the youth. Ito, limot-limot na. Oo, may kanta mo sa no? And my burden is light, come to me, and I will give you rest. No. Wala kanta, ginakanta sa mga simbahan. Munhuol ka ni Kristo, aron nga, tagaan ka niyang pahulay. Kaya ganun man, heavy burden man to. Heavy burden, sa panahon sa mga Hudiyos, mga Saritas, panahon ng Moises, bawal man ang maghaling o kalayo. Basaw lang ito sa Exodus 16:23. Kung sa isunod din o sabi yung kanila, kini mo ang gingo ni Kristo, ugma mo ang balaan na pagpahulay, ang adlaw na pagpahulay, kadto kang Kristo, o ihuba, ang pagaluto ninyo, lutuan ninyo karon, o ang pagalungago ninyo, lungagan ninyo karon. Ang tanan nga mga pwede, Kaninyo, tipigan ninyo hangtod ugma sa buntag. Wala kay palungag na ikaunong adlaw. Kay bawal ang paglungag sa ikapito nga adlaw. Maunay nakadiferensya sa igpapahulay dito sa Sinai. Muna nga, kung itong basahon sa Exodus 35:3, ingon pa ganito nga, kamo dili maghalig og kalayo sa tanan ninyo nga mga pulianan sa adlaw nga igpapahulay. Wala nga bawal ka sa ilaha sa mga Hudyo maglungag ang adlaw nga igpapahulay. Pero kumusta karon? Nga itong mga igsoon ng mga Sabbath keeper. Ada pugugikan. Dili mo sa pagdaot pero maglungag ka sa Sabado. Mingon na sila nga, anong pwede ka maglungag? Adunay mabasa. Nga kanang gingon diri sa Exodus 12:18. Walay lain pagbuhaton gawas sa pagkakanon. Buwan basa na ng chapter nga kana nagpahulay alang sa pista sinapay nga way libadora nga once a year lang. Every abib ra sa matag tuig. Sa usa ka tuig, kasara na nga ipahulay. Sa matag unang bulan nga abib, Exodus 12:3-4. Abib ang mga adlaw sa unang bulan sa tuig, abib. Nya pista pipakadlaw. Muna giingon diha nga walay lain pagbuhaton, walay pagbabalaan, pagtigom sa unang adlaw, o sa ikapitong adlaw, walay balaan pagtigom, walay pagbuhaton, gawas sa pagkanon. Pista daw sa iyo, kaya nung i-apply dito sa panahon ni Moses Sinai, iyabag na. Hindi na mao na iyong istorya karon
Aron lang yun nga, makalungan mo sa inyong spado, gamito niya ang bersikulo. Ito pato lagi. Pero ang basta wala ito namang istorya sa bersikulo, dili tahin sa pagpahulay Sinai, kundi tahin sa pista sa lapay ng Walibadura, no once a year lang. Di ka na kung butbot nga na. Muli nakapagitgit ka ron sa mga sikta sa kalibutan, kaya tungkol sa pagturunan ng ilang ipakaon sila mga tao nga kargado o sayop, kargado o bakak, ilang bisagol ang ipapahulay sa Sinai o ipapahulay sa pista. Kaya gano'n, sa Sabado karon, pahulay sila, maglungag na sila. Nagpangutanong ng mga maglungag, mabawal ng Moises, ay mapasa man sa Exodus nga 12, 16 nga, wala yung pagkabuhaton ng gawas pagkaroon. Mawala gina resulta, tunaan, di na ito suprihon na ayaw ang pagkakuran. Nagrampo na yun. Una nga din sa mga husay, bastado kayo. Ipakita ang husay sa ilang ipahulay sa kanang Sinai, ipakita ang husay ngano ang pwede na maglungag at tungkol sa pista na pa yung Walibadura, kung ngano nahimo kining weekly, tungkol kay ipahandong ni Jesus, kay kanisya ay kaya pagbuhaton sa litro ng tugod, gitawag na daang simana sa Daniel 9:27. Walang ipahandong ni Jesus kasi simana naman siya. Unya, pwede na ta makalungag kay kani nga pista, kani nga ipapahulay, kapito, exempted man din ang paglungag o pagluto. Kani may tinuod nga usay, di ta mahimong bakakon, di ta mahimong pagpato og teksto. Ngunit tinuod nga usay nga makaluwas. Nga matod pa ni Jesus, come to me, and I will give you rest. Rest, no? Kapahulay, ano man. Gaano man ang inyong balaw, hindi naman ta makalungag, hindi naman lisod. Hindi naman ta, sa unang panahon ko, okay naman ito yung ato nga ilang balaw hugot. Kaya ginawa yung buhatan ng pagkaon, sila igot lang magunit. Dili pa karon kita pa yung kayon. Kita pa yung trabaho. Lagi panahon nga natin trabaho, tulog yung patok adlaw, ito natin yung perfect. Manangin nga si Kristo nga pag-ano niya. Pag-ano niya ang yugo. Amo na nga gaan. Kaya sa panahon ni Kristo karon nga yang giula sa indog, giulaan sa indugo, o yang gi pamatukan, dili naman tong sa mga Hudyo nga ipapahulay, kundi kanay ipapahulay sa pizza sa napay ng Walibadura, kaya pwede naman makalungag. Mula nisulti pa sa Juan 5:17, nabisan ang mama nagbuhat hantod karong adlaw. Ano manambala sa adlaw pahulay, kaya naman nagbuhat hantod karong adlaw. Wala na gabalaan ang Dios sa adlaw ipahulay nga gihatag dito sa Sinai, panahon ni Moises. Ngano man? Ihatag lang ito sa Ginoo sa Exodus 16:4 aron sa pagsulay kanila kung sila musnod ba sa kabalauran o tulungan ng mga sundo sa Dios. Nga kaya man magatuman. Kaya sa Salmo 25:11, kapatan ka tuwing nagpag-uol ka na ako katong kalimutan na. Kung tungod na ako ng lupa, nabilis na kasunod sa akong kapahulayan. Yan mo sige sila claim na kapahulay sa Saturday. Ang nahibago ni karon, nahimong bakapon ang Salmo 95:10-11, kung ato may ipatuman ng ilang claim, nga sa Saturday ka ng adlaw pahulay hantod karon, kung ato ng tugutan, nga mo na ginigpili sa Ginoo hantod karon, nahimong bakapon ng Ginoo sa Salmo 95:10-11. Kaya ano man, kanang mga kaliwatanan na 40 katuig dito sila ay pag-uol sa Ginoo, mao man ang isalitas. Ug kana sila karon, judisyem na. Ug kana judisyem, nagsimba, nagtiguman, matag Sabado. O ba na ay judisyem dito sa Pilipinas, Sabado magsimba, sa Saturday. Nga sa pagmulong ni Jesucristo, Ginoo nga di sila kasunod sa pagpapahulayan. Nasunod ang mas nadaan kay tradisyon naman nila. Usa pagatuma sa sulti sa Ginoo. Ihatod karon, wala magtuman ang Salmo 25. 10:11 kaya naman nakasunod pa mga Japon ng mga Judaism o kanang Hudyo, Israelitas, kaya magsimba niya po sa Saturday. Kung sa Saturday, ang ipahulay ka. Pero kung nag-ibalhin ng sigilo ang iyahang ito solemnity. Huwag na solemnity ang ibalhin. Ang kanang sa Saturday, nagpapili nga po isa na ipapahulay sa mga Hudyo hangtod karon daw ang himong tradisyon sumala sa old calendar o maupod ang gisunod ni Constantine the Great. Kaya habang gipabili na sa Saturday sa ikapito, dili man nabili niya. So nahimo kinakaroon nag-exist na sa Saturday ha. Pero sa una-una sa Ginoo, ang pagkabalaan niya, ang pagkasulimity niya, gibalhin na niya sa unang adlaw sa semana. Kaya yung mga apostolis magtiguman
nagtiguman sa matag unang adlaw sa semana. Gusto po ng mga apostoles na ito ni Jesus. Gusto po ng apostoles ni Jesus nagabuhat og supuhay sa kasing-kasing ni Kristo. Ipagawas ninyo ang kamog itinuod kay Sabado. Buti niyo pasabot nga mga apostoles nakasalat tubangan ni Kristo. Kaya magtiguman sa unang adlaw sa semana. Totoo mo na mga apostoles nakasala kay sumpak sa adlaw nga Sabado. Ayaw mo basa anang gisulat sa mga apostoles. Ayaw mo basa sa sulat ni Mateo. Ayaw mo basa sa sulat ni Pablo. Kaya sa buhat 27, unang Korinto 16, si Pablo managtiguman sa butang unang adlaw sa semana. Naapoy na sulat niya kasi Pablo nagpabilin, nagsangyang hangtod sa adlaw pahulay. Huwag pagiging mo ng Sabado, adlaw pahulay naman. Imo Sabton, si Pablo nagtiguman sa unang adlaw semana. Ang ipasabot ni Pablo nga ipapahulay ang unang adlaw semana. Dili ang katong ibawag ninyo na Saturday. Dili to siya. Ang nasa utok ni Pablo ngayon dimension nga ni pabiling sa ato sa adlaw ipahulay. Katong ipapahulay nga unang adlaw semana. Inyo pa rin dalo na Sabado to. Inyo po pasimbahan sa Pablo sa Sabado. Nga magtiguman mga sa unang adlaw sa semana. Mao na nga ato lagi sabton ang balaang kasulatan. Ug mo insist pagin mo, mala ito na nagdebate na ko sa Facebook, sa comment, nigamit siya og Isaiah 62:23, wa po sa tulo, nga mo po nagtekstuhan mo unay niya. Ngano mo unay man? Ato masahon. Dugay na tekstuhan na, kalimot mo, gani ang gibalik, inumdum mo balik no, ano gamit sa una. Unay gamit na matuod po. Karon, maunay siya kay ano man? Sa Isaiah 66:3. Mao niya ang gipamulong sa 66:23. Og mahanabo nga gikan sa bagong pagsubang sa bulan hangtod sa usa, o gikan sa usa ka adlaw nga pahulay hangtod sa usa. Gikan sa adlaw nga pahulay hangtod sa usa. Atong basahon sa English kay aron masabot kinala dito sa English kay Sabat to. Basahon sa English. Tara. Kaya kaning English version, una ning translation kaysa sa Bisaya. Kaysa sa Bisaya nga dialect. Dito sa English. Kaya una nga translation eh. Sa Isaiah 66:23. Kung ano pag-gamit niya sa iha, kung ipasabot, wala niya gamitan. Hindi kaya sa wala siya gamit na ito na. Maunay mo siya. Sa Isaiah 66:23, mo na gisulti sa English version. And it shall come to pass that from one new moon to another. Example na siya, from one new moon to another. Kasi simple, kung na new moon na, kung na new moon sa bulan. Sunod, shall all flesh, sunod, from one new moon to another. Sumpay, and from one Sabbath to another. Klaro na yung sunod, no? Isaiah 66:23, and it shall come to pass that from one new moon to another, and from one Sabbath to another. Isod po kaya na may ikaw from one Sabbath. Sa Sabbath nyo dali, yung tawag Saturday. Sige, Saturday. From one Sabbath to another. Kayaan mo na ito ni Brother, kita kasabot na rin. Ay, kung kailangan kami yung from one Sabbath, Saturday rayapon. Pagkabulok ka lagi. So, pag nabingon lagi ang kaalam, subangan sa Ginoo, katawan na na. No? Kabugo na subangan sa Ginoo, inyong kaalam, kaya naman. Direct lang daan, mahupan na mga bugo kayo, kaya naman. From one Sabbath to another. Yung may nga nga, Saturday rayapon. From one Sabbath to another. Sino another? Lain. Kasi yung proof na lahir niya, dito po na siya Saturday. Si Pablo. Sige pamulo ni Pablo. Ano nga dugay na itong sangyaw ulit, pag nasaba ang itong apel ni magawas mo nga kahit ulo ba? Kahit ulo. Ang sultihan na ito, kasabot na, di ka tumutuo. Kaya lagi kamatyan na iyan, nagbato ng kaalan, maturan na yung kunuhay. Pabilin ka rin, kung imong kalan, ilimutan. Munang urumon ka, magawas mo kalan, ilimutan ka. Ang imong espiritu, di ba uban yung ano kung tumatay. Unang Isaiah, dito ka sa sulat ni Pablo sa Hebrewanon. Mo ni siya gi-back up ni amo na
Muna gibasihan ni Pablo. Siya ang gisulat sa Hebrew 4. Oh. Hebrew 4:8. Kung sa'yo sulti. Karon nga, makasabot ta, nakalari ito nila sa turde. Ito nila mapagwili nila sa turde perminte. Another nga gawin. 4:8. Hebrew 4:8. Kaya kung si Josue, nakahatag pa kanilang pahulay. O sa panahon ni Josue, nakahatag ng pahulay, naka-implement na uta. Kaya kung si Josue, nakahatag pa kanilang pahulay, ang Diyos, dili na lang unta, magisigot og lain pangadlaw. Sinado. Hindi na ito balikon. Ipugo na ngayon nakasabot na. Kung si Josue, nakahatag ng pahulay, naka-implement pa si Josue, naka-implement pa sa balawag ng pahulay, dito kang Moises, si Josue may puli Moises. Kung nakahatag pa si Josue pahulay, di na lang unta mag-isgot ang Diyos o lain pang adlaw, another day, which is Sunday. Nga mawa ang unang adlaw simana sa pisa sinapay ng Walibadura, nga mawa panagtigom sa mga apostolos ni Jesus. From one Sabbath to another. Di na mag-isgot ang Diyos o lain pang adlaw. Napalila yung adlaw, as Badura yapon, ay, buwa nag-istawa na ba? Muna maglagot ang Ginoo, sumpag ka sa layo. Para sa bagang ng rural niya. Kaya naman, Biblia na nasunti. Klaro na kayo. Sumpakon pag yun. Muna nga, kapag na ito kayo sa ngayon, kaya naman. Tungkol lang yung kagrihan sa ulo sa mga tao. Kung sinabi po, nag-alagad na po sa ilang magsangyaw, magkaya ulo. Nag-ingon niya na, kung ang buta, nag-agad sa buta, o yung membro, mga pialaman, dito sa pangpangahulog sila. Mga makay sila. Puro man sila buta. Una nga ang mga tao, gitagaan kahayan, gitagaan sa labutan, gitagaan utok. Dili kayo magsalig mo siyang pastor pare. Gitagaan mo utok, gitagaan mo sa labutan, gitagaan mo freedom, pagpaminaw sa lang mga magsangyaw, araw balansin ninyo, kung ano sa'yo tinood, aning, atong kapanahonan karon. From one Sabbath to another. Dili na lang unta mag-isgot ang Diyos kung nakahatag pa sa Diyos pahulay, dili na unta mag-isgot ang Diyos lain pang adlaw. May banggit ng Pablo. Muna yung ibasihan ni Pablo ang Isaias 66:23. Muna nakasulti si Pablo nga kung nakahatag pa sa Diyos pahulayan, dili na unta mag-isgot lain pang adlaw. Ano naman ang Isaias 66:23 nga from one Sabbath to another. Kung lisod kayo na wato ng isunan nga ang Biblia daan sa wala ka mong kuha ang mahal mong tudlo sa pagpailaw, pagpasabot ng matuuran, gisulat na daan sa walang kasulatan nga from one Sabbath to another. Kung naging mo nga ang Biblia, di lagi pwede nga basahon na sa kinsa, umakon na lang nga may talang kamaturan ba? Basahon na sa walang kasulatan. O dugan mo binasa sa Bible, huwag mo pasabot na Huwag pa lang pasabot na doon ay another Sabbath, lain adlaw. Kung tinood pa nga ang Bible, pwede na basahon ni maluwas na ka, hindi na tayo kinahalan pang magudlo. No, hindi na tayo kinahalan ka ng pastor pare. Wala na simbahan magtukod, wala na founder ng luwa uta. Huwag man lagi. Tungod kay, ang balang kasulatan, gipiyan lamang sa Espiritus kamatungran. Nga siya magasulti, sumbala sa madungog. So, kurang ngayon ka, ulay dalong gana, may makadungog mo gani. Magkasturya mo gani. Muna diya nga, ang Biblia, kinahanglan o magtutudlo. Muna, kanang magtutudlo na na, rin sayon. Kaya nga naman, Ephesians 3:24, kadtong na mao, halalong sa ayat halayo, kinsaman ang makatugkad nini. Ngunang dili sayo na papel sa magtutudlo sa Biblia kay mutugkad man sa lalong halayo kayo. Tugkaron ang tinakalong nga kamaturan o kahulugan. Kung katong layo na kayo napahitabo, ipabalik ang istorya. Kaya na dito kamaturan, ano na ito istorya karon no? Panahon sa 33 AD. Panahon pa dito ng Moises. Karon sa pagkong kalendar sa 33 AD. Panahon pa sa kay Daniel, kay Isaiah, layo na mga istorya. Kung ganun gibuhin man nato tungod kay wala man tagay pili sa mga magunang nagsangyaw. Ila ra pang ginabay-labayan basa ni. Hindi nabasa ang Ebanghelyo pero wala i-apply sa simbahan. Kung karon po, di po magsalig ng mga protestante at mga Romano kay among gilapigan
nga Domingo kay kapahulay, naagap po sila kulang, kakulangon, ano man. Kaya kanina Domingo nila, magsimba ato sa bungan, ato sa bilausan, sa tarian. Ha? Huwag na himong pahulay, na maligya sa tindahan. Ngayon, taga-tugi, nagilutugin na po, ninong siya na, tagay ko sugo, nga kanang Sunday, ipa bantay, ipa pahulay. Tagay ko sugo, nga kanang Sunday, gisugo ka, magpahulay. Hindi kayo basa niya, kayo lang adlaw na. Nga kayo, taga-tug man siya, imalarin sa gikan. Ako sa gikan, kadulay sugo, brad, sa March 7, 321. Nag-iingon dito nga Sunday no, panahon ni Constantine the Great. Ingon sa Constantine the Great, ano ba ito? Uy, masama ka? Sumusunod kayo manala sa ano o dili? Wala yan, wala nga sa tinsing yung mangyari. Sa every 70 years, hindi ka sa pagkayab ni Jesus, si Constantine the Great, apil siya sa 821, apil siya na pagkalawas ni Kristo. Buot pasabot ni Constantine the Great, Kristo to, sino mo to? Lawas ko ni Kristo. Kung diha ka punto, kumuto ka sa kanyang mangyari, makasagot ka, kagisuko dahil ang Domingo, nga ipapahulay, nga pagpabantay yun, ang adlaw Domingo, nga ipapahulay. Kada kumuto ka, nga si Constantine the Great, lawas ni Kristo. Hawa na siya kay, sa parusan na siya. Sapul na siya to, kay kumutunod na siya mangyari. Wala yung resulte ka ron, wala yung sinuhon nga. Dili tanan masulat sa balang kasulatan. Apan kung kasabot sa dagan sa istorya sa kalibutan, motuota nga ang Dios mugamit ang mga lawak din sa kalibutan aron maka-implement sa plano sa Ginoo sa balang kasulatan na makasabot ka. Kato si Constantine the Great, Kristo to. Sugo to sa Ginoo, lawas sa Ginoo. Kay siya ray ipakita niya ang adlaw nga dunay cross sa ibabaw. Nga dunay nakabutan nga inom signubles, by the side thou shalt conquer. Tinoon man yun. Kung wala pa si Constantine the Great, dili man malaganap ng Christianism tibo kalibutan. Dili man mahimong kahayan karon si Jesus sa kalibutan, kung wala pa si Constantine the Great. Dili mahimo si Jesus na karon nga mahimong Ginoo, mahimong Kristo, mahimong manguluwas, ang katulog adlaw, kung wala pa si Constantine the Great. Kaya mamatay ang Christianismo kung wala protektahan, wala giprotektahan ni Constantine the Great. Tungkol sa pagpangluto sa ginimo sa mga emperador, mahanaw ang Kristiyanismo. Muna nga, pasalamat sa Constantine the Great, kaya siya ang nagdipinsa, siya ang nagpakailak niya. Siya ang gamay sungay nga mitubo. Muna kina nga, pinasulti, tapos kung natapik na, muna nga lahat po na natapik. So sa pala naman nagsunat, inyong nakita ang senaryo karon sa istorya sa Ginoo. Kung buingon po sila nagbantay ba si Kristo sa Domingo, ang mga unang adlaw. Ang tinuod na tubag na nagbantay. Ngayon nagbantay man dito sa unang adlaw, ang Domingo. Tungod kay, nibanhaw siya, nilipid sa 21, sa unang adlaw, sa simana. Sa Marcos 16:9, nibanhaw siya sa unang adlaw sa simana, kay matod ni Pilupas, ikatulunay, ikan siya pagkamatay. Kung wala nagbantay si Jesus, pwede kayo sa banhaw sa 21. Adto sa banhaw, sa 22. Adto sa banhaw, sa 23. O 24 bakas. Tungkol kay kabantay si Jesus, na unang adlaw, o kanang Sunday karon, kabantay siya na, mo man banhaw siya. Kay kanuman, ikapito man na, tapi sa tinapay, o libadura, na nakahimo sa panantigom sa una, na sa ritual sa tinapay. Therefore, muhiyo ko sa panantigom sa ikapito, kay kanuman, usakas, simana man ito sa tinapay, o libadura, o bala pagdatigom sa unang adlaw, o dura po sa ikapito. Mo na mabuhay si Jesus, sa pizza ba ito, no? Whether you like it or not, mabuhay ka siya. Kaya nakasugol niya sa tigong sa unang adlaw sa 15. Nga kay usahan niya sa kasimana man, i-perform niya sa likod ng tugod. Therefore, iya yung humanong sa kasimana pista. Mauna nga, mupanhawid siya sa pizza 21. O nagtipik-tipik si tinapay, anang hapon. Kay bato niya sa Exodus 12:18, ang tinapay, magkaon sila sa hapon ng 14, mabilo na sa 15, kaya hapon naman na, o musulod po sa hapon, sa kaluha o sa pizza 21. Muna hapon po Jesus, nagtipik-tipik sa tinapay. Nagpadalo na kagawin. Ingana, muna nagtimaan si Jesus, wala pag nagtimaan, awan na, buntag tipik-tipik sa tinapay. Wala ka lagi. Tipik-tipik pa siya ng hapon, tungkol na sulat. Nga hapon, hantun sa kahaponon, anang kaluha ko sa 21, magkakaot na mo sa tinapay.
gitawag ng Sunday, nagtimaan. Klaro kayo, nga, ang tao lagi, kung maminaw sa matuulan, lamdagan sa Espiritu sa Diyos, makasabot. Nga ang Ginoo, doon na gigama ng istorya, nga kung dili mo basahon, pinagis sa mga utok, pinagis sa mata, hindi ka kasabot. Pero basahon mo ang kasaysayan, o ang ipamulong sa propesiya, o tanaw mo ang pangita o senaryo, subay sa kalendaryo, makasabot ka nga ang Ginoo nagkama sa ugbak o kasaysayan, ugbak o kalendaryo. Kaya gitawag ko siya o simana sa Daniel, maybe Valentin. Klaro kayo magsoon. Una nga, undang ko siya. Kaya kung gulong ko, isip lang ba? Undang siya kay Dugay, wala na siya bata. O bata way buot, lahit lang yung itong tubag-tubag. Ipula na mo sa inamaw ng tubag. Undang ko. Mga punapulong inamaw siya. Ako sa ginatubag yan doon. Undang siya. Kaya ko ito sa comment ng unang video na ko, ng live. Itong usahan itong kaya ba? Pero wala na ako. Okay daw ako. Kaman, nawala naman po. Nakadalagig siya sa tibok ko. Ngayon sa naliguwa dito, tingala itong tawanan, naningon siya na, kung liban, layo ka mo sa kaalaman, liban, ka naging lang ko sa kaya, layo ka sa kaalaman na, pakaulaw na ka nila. Kanahan siya. Lahit ng tao, dito. Muna nga, pantay ka na, iinan siya nga. Hindi, ito kauban ako. Dili ito sir, pagkitan ng lahiman, pero taga kong, huwag ka na mo sa ikon ito, friend sa region, kasi friend ba na. Yan ba nito? Kauban ako tumusulti. Iinan siya nga. Na, layo ka kayo wana, ako yung balik sa bilang ng grade 1. Oo, kana. Pantay ka na ako. Hindi kita lang isa ito ha, sabot ng sunod ito sila. Kung lagi nga, makasabot ha, kung nag-iingon nga, sayo kaya itong panahon na. Itong pag-declare ni Constantino, San Diego, yung tanawa sa Constantino, ang Diyos ko tanawa. Ang Diyos yun. Si Constantino na yung tanawa. Si Constantino yung tanawa. Ang program sa mga na, tinawahan. Tao, kay tao gusto din. Hindi makadeclare si Constantino na kung wala ng cross, kaya sa adlaw. Wala ng cross. Hindi sa kadeklara sa Dilo. Anong ni-declare man, anong katuko may pag-declare ni Constantino na hari naman lang si Constantino 306 pa? Layo ka kayo. Bago na. Anong gideklara mo niya kita rin dito Mo na, kuan, ginana, mo na kanan kuan na buhay sa Ginoo. Buwas sa Ginoo. Dili kay motoy kanino ato mong sa puno. Atong pagbuhat ni Hesus Kristo, motoy change ang sabat. Tayo sabat eh. Motoy pag-change nga ikat na tundaan. Tulo niya. Pero wala pa yung ipadayag. Wala pa ipadayag. Ipadayag na sayang pagbalik. Tapos Sayang pagbalik na. Ang himo lang sa Ginoo, ang himo lang ni Jesus, ipatimaan ang ikapitong adlaw. Kanang unang adlaw sa mga nagtigom. Timaan lang. Kaya ron next sa handuman yun eh. Timaan mo na. Kaya yun handom, timaan. Muna itubo niya sa likod na tugon. Buhatan mo ni aron sa paghandom kanako. Ano ba sa inyo nga, buhatan ni aron sa paghandom kanako. Buhatan ninyo ni aron sa paghandom kanako. Kanang nga. Kaya ron, pagkabot aning panahon na, kaya kanang Ginoo, pagkabot din niya sa kalibutan, tao na tumutukon na gini. Una sila tanaw diha, kasulatan. Wala na nga, kung saan tanaw niya. Dili sa iyo sakto. Pagkawa ni Jesus Christ, muto yung pag-usab sa bagong kalibutan. Aron na clear ng bago, i-continue ang daan. At ato ng putlog, tutok sa 33, bago na po, may na bago. From 33 AD, wala kayo bago na. Kaya bilong pa na sa 2000. Manang atong i-continue ng daan kalendar, para sa istigo ang daan doon nag-ibago. O ang daan kalendar, dili siya makapabalik sa sukod ng 2000. Sa giingon, nung inom siya balik, dili ka makapakita sa 2000. Diha ka na yung bago. Busa, kanang Isaiah 66:23, nga giingon na from one Sabbath to another, mao na ang giingon ni Pablo sa Hebreo 1:4 na kung ang Diyos nakatakta o paulaya kay Diyos man ang panahon ni Isaiah. Diyos man, ay man na si Jesus. Isaiah man na.
Diyos na. Ang Diyos dili na lang unta maghisgot og lain pag-adlaw. Nilay lain nimo sa Sabado gyapon. Ningon din mo nga maghisgot ang lain adlaw sa Sabado gyapon tug adlaw. Ito eh. Bisan gani ikaw na maugon niya kag kulukoy ana. Hisgot kag lain yung mura gyapon. Magkita to sa lain adlaw. Mula nga sayon na kayo sa tron. Ang problema sa tao mo ribatal. Dapat nga nino. Ayaw paglibatal, study din eh. Kaya ka ng libatal, dili na makapahatag ng pagsabot. Wala tayo nasaktan na. Ikaw wala tayo nasaktan. Kaya ang imong gitunan pangatarungan. Dili nimo matino kung unsa ka tinuod din pagtulungan na imong nadungog. So do not ribatal. Imbis na ang imong time na ribatal, ituon, i-study ano. Huwag ka sa mag-study. Di ba, kumanay mo bata. Wala yung pagparita sa maturan, hindi ribatal. Kaya ka na ribatal, pasika ka na. Nakarang inyo ka na bright po. Muna, ang sakto kailangan mo siya. Ang bugay ng palagay na ito, may Ayun na to. Yung na siya nga. Tagain ko balakot, o bas, tekstos Biblia na ang Sunday. Ito? Gabantay Jesus? Ang Sunday, ipapahulay. Sabat. Sa ito yung punta Kung namin ang pasa diyan na kanang Sunday, isugo na ipahulay. Isugo na ipahulay. Ang Sabado, isugo. Wala ko nagsubi sa Sabado. Kanang word ng Sabado. Wala na. Wala na yung Sabado. Sa Bible, ipahulay rin. Basahin po ko dati. Pahulay na. Kanang Sabado, isugo na. Wala, kanang Sabado, si Constantino ang gula na. Maguna na. Oo, Sabat. Ang ingon na sa Bible, ipapahulay lang. Pero giunuran na ito, Sabado na. Pero ining Sabado, gikan adlaw pa ni Adan. Sabado na ni. Angkod sa atong Ginoong Kristo, Sabado na ni. Pag-abot niya sa Isaiah 66:23 o kanang Hebreo 4:11, nang ingon diha ang Ginoo nga naghisgod sa lain adlaw Sabado gyapon. Dili na. Puti kay kanina. Sumara ka. Balik Kung idwan. nakahatag pa ang Diyos o kapahulayan, dito ni Moises, ni Josue, kung si Josue kung nakahatag pagkapahulayan, isa din ang kapahulayan. Sabado. Ang Diyos dili nila kita maghisgod og lain adlaw Sabado gyapon. Puti bright ka nimo. Sabado lain adlaw. Sabado yun. Mao nang kini atong sangyaw, makasaba kita. Sama kita. Abi ninyo, so lain adlaw, dugdukon mo supa kanay. Kanang ang kasuko sa Ginoo karon ug ang panimalos kay ingon man nga iyabo ang ikapitong palasan puno sa kapungot. Ang kapungot ana naas mga pastor, naas mga pare. Muna isulog sa kapungot sa Dios sa iyang panaksan. Nga ay kanang mga pare ug mga pastor mo ni gamit ang Biblia. Mao nay nahimong tag-iya sa pagtulungan karon. Nga sayo. Pagbuhat ni Kristo, kaaway, hingpit ka silang kaaway. Hindi na basta-basta. Muna'y kaaway ni Kristo na ron. Muna'y sulod sa panaksan niya. Muna'y kapungot na sulod sa iyang panaksan. Pagyabos na. Aksas na pumot. Una, kapungot man eh. Hindi natin kasaba. Kasaba, tulisok yun. Mo ito nga kong istorya sa unas radyo. Panulisok ka kasaba yun. Una, ultimo, hindi siya ni Kristo niya, matlok ng ilang taon ko. Nga kita, anong madlok ng tanga, tinuod na niya. Pag-ingon nga, simana, anong bantay yun, no? Eh, ang Diyos, hindi sa magtawag na pulbol. Alisto ng Diyos. Pag-ingon nga, siya magpamatuod sa ligong na tugon, uban sa dagan, sunod sa usa ka simana, duha ng mining anak. Parehas pag-ingon sa Ginoo ba nga? Ingon na Ginoo nga. Sultihi ang tao na dili magbuhat ug daotan. Ay dili maayo. Pag yung dili maayo, pagtalikod sa Ginoo nakita na kung mining sa iyong utok nga duha, dili maayo siyang sakit, dili maayo kay sala. Duha ang mining oh. Ang ginutok sa Ginoo, dili maayo. Pero maayo na sa dili maayo. Pero ang mining duha. Dili maayo sa iyang sakit, dili maayo kay magpakasala. Nasultihi ang tao sa iyang sala.
kung magbago o maghinulsod o dili magbuhat sa dautan kay dili maayo. Unsay meaning ani? Dili maayo sa sakit, dili maayo kay sala. Muna siya. Busa ka na pag-inos Ginoo. Siya magpamatuod sa ligon na tubod uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Kanang semana niya duha na. Dunay semana nga pito ka tuig, dunay semana nga pito ka adlaw. O sa may prueba nimo nga ang semana pito ka tuig, dunay semana nga pito ka tuig, matibuok ng 490. Ayaw ko nagtibok ka, kuhain ko ng pito ka tuig ng 490, baka tibuok pa ka. Ako wala ko'y grado, kamay na ko grado, pero ganing utok na ko sa dublihon ko ng utok ng mga pinsa ko ng graduat kaya. Eh ako mang pagkuhan mo pito ka tuig. Di kaya ka tibuok, so na meaning nga kanang semana, dunay semana nga pito ka tuig. Kanang pagingon nga tunga-tunga sa semana, yang puno mo ng paghala. Unsa man ko na? Pito ka tuig hapon? Sige ko no, tanaw ko na to. Unsay meaning anang paghuno? Kanang paghuno pagdakop man na. Kano sa man sa ginako nang pitog tuig ko nga? Uy. Kanang semana nga gipasabot mao ang pista sa tinapay pag wala libadura. Kanang adlaw nga pito. Sa usa ka semana nga gilitok diha duha ang meaning, pito ka tuig ug pito ka adlaw. Kanang semana nga ang meaning pito ka adlaw, mao na ang pista sa tinapay nga wala libadura nga sa tunga-tunga ng pista diha sa dapa. Mao na. Dili kay katong pito ka tuig mo dito tungkol mo. Kay tungkol mo tong pito ka tuig, may mo tong tulo ka tuig tunga. Idugang ng 26 sa ito pa namatay na sa 79 inihaw. Pwede ba din ang inihaw? Kung man ang aniha? 29 aniha? Kung man ang iniha? Ha? Unong ka bulan? Unya, kanang among kay 6 na. Sa bulan sa Bible, ang ngalan na Elul na. Elul din patay si Jesus. Ayaw, bana-bana na. Kung mingon ka na aniha para. Kaya mingon aniha, ang hap ana is 6. Muna siya. Di. Kanang 6 ana kay Elul man. Elul. Di atong tanaw. Kung si Kristo gipatay ba sa bulan sa ilon? Ang ilhanan na sa iyang kamatayon, pista man sa tinapay ng walay libadura. Asa mas kasulatan nga kanang pista sa tinapay ng walay libadura pito kadlaw sa bulan sa ilon ng tabo? Naa ba? Wala. Asa man na? Sa bulan sa abi. So dili ni siya tunga-tunga. Dapat sa tuig 29 sa unang bulan. Na. Pero gawas pa na kung atong subayon sa Bible, subayon na to sa kalendar, kaya ang kasulti kalendar naman. Sa tuig 29, wa isulti sa Biblia ng 29. Pero sa kalendar, di kita malipat. Kita ganyan ko ng 33 AD, kanang 29 dili. Ha? Tanaw na ko dito. Ang pista sa tinapay mula libadura, wala mo tunong ang ikapito sa unang adlaw. So dili mao. Wala siya dapat yan. Kung ikaduha na, ang 490, din ang 29. Nagingon niya na yung bulan. Na dili basta-basta ning buwan kay ako gabuhat ka ng kalendar, dala. Ikan sa zero padulong sa way katapusan. Dala mo ng kalendar na gibuhat nako. Ang kalendar karon na ang dala na makapakli ka. Kay pagpakli nimo kaning 21 nga unang adlaw, pagpakli nimo na 22 na dito sa 457 sa bulan sa Sep. Mo na unang adlaw, unang pitsa, dili unang adlaw, unang pitsa sa bulan na ang Dios ug ang tawo kapahulay na. Kay imong pasahon sa Hebreo 4, ingon man diha na ang musulod sa kapahulayan sa Dios mo pahulay sa kasama sa Dios. Mao to nga pagsulod na paghatag na sa kapahulayan dito sa Sinai, ipahulay sila sama po sa Dios. Basahan ko, basahan. O sila kasabot na, sige basa, wa kasabot. Hebreo 4. Jis. Padulong sa 11. Jis. Okay. Hebreo 4, Jis 11. Kay ang may sulod ngadto sa kapahulayan sa Dios. Munda manusab sa iyang mga pagpamuhat maingon sa pagundang sa Dios sa iyang mga pagpamuhat. Mao na nga sa diha na ang mga tao dito sa bukid sa Sinai
gipasulong na sa pahulayan sa Dios kay wala pa man ko sila pasudla Pilipino, gibawalan sila sa pagpamunit umana o sa pagbuhat sa ilang balay kay lagi kung ang tao mosulod sa kapahulayan sa Dios, muundang sa pagpamuhat sama pod sa Dios. Mao na siya. Karon. Sige, basahin Unse. Busa kinahanglan. Dili, katong suggest mo na. Kaya ang may sulod ngadto sa kapahulayan sa Dios, mundang manusab sa iyang mga pagpabuhat, mayon sa pagundang sa Dios sa iyang mga pagpabuhat. So, unse. Busa kinahanglan panglimbasugan tang pagsulod sa mga kapahulayan. Aron walay usa kanato nga mamatay tungod sa samang pagkamasupilon. Ano na, pag-repair na sa Ginoo dito, makita nila dakong paningala sa mga Hudyo si Jesus nga nagsandig sa ngalan sa Diyos na siya sinugo sa amahan, pero wala nagpahulay, wala nagpatasan sa pagpahulay. Ganun wala nagpatasan kay mauna to ang iyang pagbuhat o huli anang adlaw. Muna nang adlaw karon. May palimbasugan. Muna nang ingon nga huli anang adlaw. Itong pagbuhat niya na muna ito'y paghatag og sinyalis nga katapusan na wala na gitapos ito rin pagpahulay. Wala to. Busa bisan si Hesus katong mong gingon nga basa mo nimo. Ito ilang gingon nga si Pablo na aptan sa pagpahulay sa to. Pag-ingon lagi nga, nagpabilin si Pablo, pagsangyaw, hangtod sa paulay. Nagpabilin si Pablo hangtod sa nagpapahulay. Katong nagpapahulay sa mga Hudyo to. Pero dili po sabton si Pablo nagpahulay po. Muna'y tinuod na dili man po sabton nga ang pagpapahulay sa mga Hudyo wala man guna nawala. Sa pagbuhat ni Jesucristo, naara na ipapahulay. Ila na to. Kay ubaon sa why kalimutan mo itong mga Hudyo kay hidin man gitago man sa Ginoo. Si Jesus ang pinipaluan Kristo naman ipalo. Mao nga si Jesus, si Pablo nagpabilin hangtod sa adlaw ipapahulay sa mga Hudyo. Dili tong sa Domingo. Kuwali mo. Kalau pinggang, kalau pinggalan na yun. O pwes naman doon. Understood mo to? Ay mo man ipapahulay nila. Ang audio. Pero kanina to ang ipapahulay ng Domingo, dili ni sama ka pinikito sa Sabado. Dili ni sama. Ang ato ani kung sa unang panahon di ka makagawa di ka makadunga sa Jesus Christ kaning Domingo karon. Kung ani ka nang nakadunga ka. Ang kalayo. Dili siya muna na ipapahulay. Unang ako nagtugot ko ninyo alas 7 to alas 12 kaya dili na nibuta kaya maniparag Sabat patyon na to kani wala man ang tungod yan patyon naman sila kabantay nga bisan si mga kaningalas mga Hudyo ngano nga si Jesus nagsandig sa ngalan sa Diyos na matod pa amahan ang nagsugo niya. Pero sa adlaw ipapahulay, wala na ipapahulay. Wala munda. Kapag mamukat. Ang mga masakiton, manggitapok mo po dito sa tabay. Adlaw ipapahulay, nabawal man to. Gihinay man pupuhas Ginoo, gihinay man pupuhas Ginoo ang ilang una-una. Nga, katong panahon sa magpagawat, bawal to. Na. Tanawan ng mga Hudyo. Adlaw ipapahulay, giayo ni Jesus ang bakol. Tingon si Jesus, lakaw, tumindog, kapitbita yung higdaanan. Nasuko ang mga Hudyo ang labitbit itong bakol. Dili. Nga naman, itong higdaanan, yun sa mga pagbitbit giguyot. Gibitbit kita lagi. Dili kay katong bitbit higdaanan. Nasuko sila kay nahibalo silang bakol. Katawan, gayo man. Ito yung Wala sabi ng ay ilagay mo yung giribat ka naman itong buta. Ikaw pag-ingon nga kanang nabitang-ingon nga sa 1 Oo nga. Nahibalo kita nga ang Diyos dili manimati sa pag-ampo sa makasasala.
Mo man na ang naayon nga buta. Kapan kung ang tao masimbahon, maglukod sa Diyos, ang Diyos ang pamatigan niya. Si Jesus ang pasabot niya na. Nasuko niya ng mga Hudyo na, yung usahon, ikaw dati ka ng tawanan. Okay? Hindi sila musubok na naayos siya. Ang gusto din nila na butagin sa kasulunti. Pero, ang pambalan ni Kristo karon dili na ning buta sa mata, buta sa kamatuoran. Una na yung atong pabukon karon. Mas buka ni kaysa buta na tinuod. Kay purti na ng buta, bisan mo parinti buta. Oh, yun. Pamilya. Imong tatay nanay buta. Pati na nang Nagaro buta. buta. Galak-galak. Sa una pila lang buta yung Jesus. Dali na. Puro lagi buta. O ang nagbuta ang mga sikta. Unang kanang pag-ingon nga ikapitong panaksa nagyabos kang hinan nga puno sa kapungot sa Dios kanang sulod anang kapunguta tungod aning mga pastor o mga pano. Ngano nga naa nila ng Biblia ug sila ang tag-iya sa pagtulungan nga gikaon sa mga tao. Ay mo aning pagbalikan ni Kristo makatabang na sila ni Kristo. Himpit na silang kaaway. Muna yung mga kaaway ni Kristo. Unang kita karon terus ng Dios. Ay Ginoo karakter na kay ay Ginoo ko ginagawa. Itong panahon na go, wala pa ning kalendara dito buwa. Kaya ipagawa ni dili ni ato. Really na. Kung ipagawa na sino, dili ato na. Ila na sa kumiko. Oh, wala na di na ni mahimong iya ni Kristo ko. Mo gani nga gilingaw sa Ginoo. Di ba ang yapon dito nang na. Di man pwede nga way kalendar ning kalibutan. Kung ang kanang kalendara, dito ko na sa Ginoo nila. Pero pagbuwa ni karon kaaway na. Kaaway. Kalimutan na kulihan na eh. Klaro may istorya pero hindi na al-istihon naman yun. Klaro na espakon rin. From one Sabbath to another. To another. Yung nga another Sabbath. Wa man another Sabbath. Wa man ka-testigo nga. Kana pa yung another Sabbath niya ko na. Isa may testigo ang anak ko nga kanang another din na Sabbath. Na Sabado. Ha? Si Pablo. Yung sa pagsulti Pablo. Kung si Josue nakahatag pagkapahulayan, Sabado. Morning kapahulayan na. Eh, wa may laing ipapahulay sa panahon ni Josue, ang Sabado man. Ang Diyos, hindi na kung tamagisgot o laing pang-adlaw. Laing pang-adlaw na kay uto, hindi na Sabado. Laing pang-adlaw. Sabado na iya ko. May pabata niya. Mao na kanang dimension sa Isaiah 66:23. Kanang pengen from one Sabbath to another, daily gina Sabado na. Ang testigo si Pablo. Laing adlaw na. Muna ang giingon sa Ginoo nga laing adlaw. Isla kasunod. Dili kasulod sa akong kapahulayan. Mao man o. Kasunod isla karon. Business baduna. Kay kanang salmo wala pa si Isaias. Oh, Ana. Kay si Isaias dito na nasa panahon ni Ezekias. Sino no Ezekias o? Wa pa sila bihagas Babylonia. Kay si Ezekias nihari sa 743. Ang Jerusalem gibihag sa 5 city. Sa 5 size. Ay din mo palipat. Hindi mo na mga pagbukaton karon. Kung ini ang alam ninyo sa pagtuon. Kanang ilang pagpanunisok, tamay na po. Di na kadulog. Damol na sa tanam na mo. Kay, kung imo debatihon, kung debatihon hapon ang kasamok sa mga tao. Ayaw debatiha, studyhin tagaan takagwan niya. Study. Di ba, wala ng debate na to. Studyhin. Di ba, pag-study mo na ang no? Kung sa may una na ito putunan, kanang pito-pito. Na ang Ginoo may pito-pito. Muso pa rin, may kalendaro. Kung gani nga, in every 7 years, pahulayan kay mumalik.
ipapamalayon ang iyong tanan. Kay mo balik ang tanan nga adlaw tak na oras. Namay kong testigo. Kana yung kuan di man ginakabalik, ano yung kalendar ni Gregorio. Muna yung pito-pito. Ang Ginoo nga sulod og pito-pito, bito kadlaw ning bot sa kaluta. Dayon. Oh. Oh. Sige, dayon na. Okay, may sulan. So, ato naman nausay, pagmatudan nga ang simana ni Jesucristo sa bagong kalendaryo, mao gatong piyesta ng pitong adlaw sa tinapay ng walang libadura nga kanisya sa basa ni Daniel 2:27 gitawag ng kanidaan nga simana. Tungod kay magpatuon sa likod nga tugon sa loob sa simana, dili simana nga tuig, dili simana nga piyesta sa tinapay ng walang libadura, o natunga-tunga simana nga mao tunga sa tinapay ng walang libadura, mao nga gitawag na daan sa Ginoo og simana ang pista sa tinapay ng walang libadura. Tungod niya na sa bagong kalendaryo ni Kristo ang kanang 21 nasa kapito nga kana gitawag karon og Sunday. Ug iyo dugog ang mga linaw, paghusay, dugang pagpalikon o pag-discussion na gyata sa mga tudlo behind the camera, iyo dugog ang iyang mga pagpalikon, pagmatuod, may tungod nining adlaw kahulay nga dito lang sa Puno Isaiah gisgot ang Ginoo nga from one Sabbath to another. O ang witness na si Pablo maningon tapos nakahatag pasuswi o pahulay dili lang ta magisgot ang Ginoo lain pang adlaw. Kung sakto niya Sabat ang lain adlaw o another Sabat dili na gina sa topic. Muna sumala sa sugo dito sa panahon ko sa Tindagay nga kinahanglan mahulay sa adlaw Domingo. Tungod kay mao naman kana ang gipuli ni Kristo nga igpapahulay kay kana siya Domingo kay tawag ito unang adlaw sa simbahan sa kanato mao kanapit sa 21 nga nibanda si Jesus nga adre siya nagtipik tinapay isip nga maway kapito nga nagtigom nga maoy tulumanon nga dili bala pagtigom sa itong adlaw sa semana nga wala pagbaton gawas sa pagkakadto. Ang kaniyang mga adlaw pahulay ng Domingo among baton mukaw ra ug pili magluto. O mo nang gusto mo nga pahulay, o mo nang sa Ginoo ang pahulayan nga pwede ta makalungag sa adlaw pahulay. Dili na stricto ug dili bukat nga bala. Wala masaw na pagbukat ato nga Jesucristo aduna siya simana sa bagong kalendaryo nga ang pattern niya na ang pitong adlaw sa pista sa tinapay nga wala libadura. O kung buot ko masayod din sa motoran, sa wala na ipag-ribatan yung nahuna, sumala sa husay, sumala sa tambal sa malutod, tunin ninyo. Kaya kaalama, bisan ko sa katuig, tunin ninyo. Aron nga kamong mismo ang makadiskubre nga ang Ginoo naghisgot yun og lain adlaw nga igpapahulay dili na sa tubig. O daghang salamat sa igsoon na mahibilin niyo ang teksto sa Salmo 84:11 aron mahatag niyo kanadugang kalikunan sa inyong mga kasing-kasing nga ang Dios aduna gay laing adlaw nga iyahang gisulti daan kanato pinagi sa bulang kasulatan nga mohatag ng kalikunan nga balaan sa Salmo 84:11 mao kani ang gibasihan nga katumanan karon ngano ang Dios ang iyang adlaw karon nga ikapito sa mua unang adlaw sa mga Hudyo gitawag na ito Sunday. Ang anong Sunday is day of the sun, Sun's day. Kaya San Lucifer si Constantine. Tungod kay ang Dios adlaw sumala sa mabasa sa Salmo 84:11 nga gayon. Kay si Hubang nga Dios mao ang adlaw ug ang tamis. Unsa daw? Kay si Hubang nga Dios mao ang adlaw ug ang tamis. So adlaw ang Dios. Unsa na English ng adlaw? Ang English adlaw is sun. Atong basahon sa English version ang sa mga litra una-una atong sabton nga kanang adlaw sun na sa English. No? Kung sayo kayo. Kung makasabot kimo. O kanaya nakasulat sa English version nga unang translation kaysa sa Bisaya. Salmo 84:11 nagakanayo.
For the Lord God is a sun and shield. Sa daw? For the Lord God is a sun. Manawagin gasulti nini nga for the Lord God is Saturn. Kaya karang Saturn day, gikan siya sa mga word na combine. Saturn's day o day of Saturn nga ancient god o Diyos-Diyosan sa Roma. Nga gihimo ni ko sa tindagay nga ngalan alang kapito kadlaw sa mga Hudyo. Gihimo niya Diyos-Diyosan ang ngalan ng kapito kadlaw sa Hudyo kay Saturn's day naman o Saturday. Nga kaya ang Ginoo nila sunman. Munang ang adlaw sa Ginoo ang kapito gideclare ko sa tindagay sa nakadlaw ang mga Sunday kay ngano man sa Salmo 4:11 for the Lord God is a sun. So adlaw ng Ginoo kay kalayo man Dios. Mao na ang tinuod gyud nga adlaw pahunay nga another Sabbath nga gipuloy sa Saturday mao ang Sunday or day of the sun or day of the Lord. Munay Domingo, Dominic, day of the Lord. Dan salamat mga isunan o inyong dungog ang kalang suman magtublo nang inaw ako nga tagaan ng panahon sa pag-review nini, sa pag-study nini nga kasing-kasing kayo kung nangita mo sa maturan o kaluwasan nga atong magplagan diri nga itong panawalan karon kaya mo lahutay sa mga katapusan kini mga itong lawas na pisikal aron ma-prove nga nabuntog ni Kristo ang kamatayon o magpan niya na ang kamaturan. Kaya ang kamaturan magatag og kaluwasan o kaluwasan. Kaya diya madayon sa kamaturan mugawa ang himpit nga mga tingog, kabalauran ug mga sugo sa Dios nga angay itong batunan aron mahimo itong kahaya sa pagkinabuhi sa kalibutan. Kaya ang kamatuoran mao man mahatag og kaluwasan o mao kana ang atong kaluwasan kay ang Dios mao man ang Dios sa pagkamataron. Kay pangitaw itong ingarian dalan sa pagkamataron og tanang butang igaduha. Kung wala tani pagkamataro sa Dios, His righteousness. Kanang righteousness, ano na, apil ng kalam, apil ng mga tulungan na tinuod. Kung wala tani pagkamataro, nang dili hingpit ang kalawasan. Kung inyong doktrina, dili hingpit sa kamaturan, nang dili maapil sa pagkamataro, kung may sagol bakak din na. Mga tunay ninyo ang kaalam sa Kingdom of Priests, kay mao ang sumpay dito sa Israel. Sumpay kini nga human namulong Jesus kay bali nga gingharian sa kanasod Mateo 21:43 pagbali sa kanasod ang timaan niya adunay Kingdom of Priests nga muwa. Mao ang kaalam karon naggumikan sa Kingdom of Priests nga supreme founder, super divine master of dito. Dahil salamat sa igsonan o ginawat na kanintahan maghahatag kaninyo o dugang panamot sa inyong salutan. God bless us all sa tanan ng mga utuloy. Salamat.